kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Saan akayat ni Manong Paul ni George para kanyak? Iso akas taunay ti unget na, idinaamuan na a masigugak. Awan monitor. Ni George para kanyak. Iso akas taunay ti unget na, idinaamuan na a masikugak. Sigun kan kwa na, saan ani Josh ti maibagay kanyak? Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Hana di ti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sino ti Hana? Hana siyampo. Una ko nakabung. Kan maligon to, oh. Una ko nakabung. Apay ka insert pa. Oo, Ka naka-block gan amin. kapoy matadan. Tagra perme. Awanan. Ay, ito yung glasses ko. Kapag nagsumbong ni Jen, Awang ka nun. Sapdi ka nun. Saturday. Paul, Joffer, Josh Jr., JB Eric, Hana MGC, Dayan Rowena TC. Duwak man. Dua ka antay. Si Amo. Shakti Jush. Paul, at Eric Bakula. Dua kayong Talaga nga muna. Aling kasal, di ba? Dua kayong Kaya Eric kan Diyos ay. Ay, di babae di jay. Awiya. Aw, adye. Hana, anya jay imbaga ni nanang kanyak. Makikalay sa ka iti day a Josh. Agpampanunot ka kadi. Apay, iti panagkunam ka di kat awan panunot ko, Manong Paul. Ay na, Hana aya. Ay ayatak ni Diyos, Manong. Kat kayat mo manuan no saan, makikalay sa akin kwa na. Sige. Aramidem ti kayat mo. Saan ka lapdan? Ngamsapay lakuma, tahos to ti tao nga ilablaban mo. Di ka madanagan, Manong. Kabailan mi tagbiag nga uray awan tulong mo. Kastagaya ma. Nangatumat namin ti panagkitkitam iti bagim. Nagsasao ka, kas kalakalalaingan. Ay, at daruwi Bagbagam na day tanalaing nga anak mo nanang. At dati na isingit. Dagan na isingit ko na kayo, Jason. Nga duwa. Oo, pwedeng Pwedeng yan. tayo. Agim, nagsasao ka, kas kalakalalaingan. Hana! Paul! Anya ti mapaspas sa amak ditoy. Nanang, bagbagaam daytoy nalaing nga anak mo. Ah, Sika ti agin lalaing, Manong Paul. Houston! Agsardeng kayo. Oh. Di kay ka di mabain ka dagiti karuba tayo iti kasta nga aramidan yaw. Agin lalaing mga may. Anya ayat kinapasamak itay, anak ko. Apay nga agung ungat ni Manong mo. Ay nananang, di na kayat amakikalay sa akin ni Diyos. Kunamlan asino akalaingan. Kanayon nak apakibyangan. Maawatam ko man ni Manong mo, anak ko. Madanagan la siguro. Nangruna, kat amo na nga ano ti bisyo day jay a Josh. Aging ga ka di ita. Kat di yu maaklon ang maadaan kami iti anak kin ni Diyos, nanang. Ay, saan matakas ta, anak ko? Ang naklaat la siguro ni Manong mo.
Ti kayat na siguro, kat agpanhunot ka, anaimbag. Saan aga po masikog kan? Kat makikalaysa ka na dagos ka ni Josh. Nanang, amok tar aramidak. Saan ako nga ubing abasit? Agpanunot ka, anaimbag anak ko. Tapno awan to ti pagbabawyam iti udi na. Hana, sa dino ti papanam, Manang dayan. gamit mo ka di dagita imot mo? Nasaysaya atin no pumanawak iti daytoy abalay. Agden na kamin kini Diyos. Hana, mabit lang. Amangan no makaungat ni Manong. Ay namanang si kanti makaamo amang ipalawag kan kuana. Saan ang mabalinti kasta? Makisarita ka anaimbag ka ni Manong. Mo. Ay, sino ito yun? Ay asawa ni Asawa ni Diyos. Ay, Ay ni ala, Paul. asawa Wen, ni nasingpot. Amangan no makaungat ni Manong mo. Punakarodya nga to. Ay, wen ni Manong ko. Diyan ti line ko man. Uncle nga ading. Wen. Makaungat Makaungat ni ni Manong. Manong. Tapos, Manong ko na naman. di kita asawa gayam ni Paul. Mm. Day. Ina na siguro ni Paul ay Agden nga. na kamin kini Diyos. Hana, mabit lang. Amangan no makaungat ni Manong mo. Si kanti makaamo amang ipalawag kan kuana manang. Saan ang mabalinti kasta? Makisarita ka anaimbag ka ni Manong mo. Ngamin, di matla paghimbagam ti pampanunutan na. Di ka madanagan. Tulungan ka amang ipalawag kan kuana. Ay naman ng Diana, saanan akasapulan. Sige, innakon. Makaamo. Hana. Tarangan. Uy. Diyos, adda akon. Nasayat met, si kanti agluto iti pangaldawan tahana. Anya, kasangsangpit ko lang, ngam ibaon nak nga gluton. Rumbang la mairwam kan. Tanog kalay satan, kastanto ti trabahom. Pag serbyam met ato'y asawam. Oh, Diyos. Matuloy ka diti kalay sata. anya kumapay ngay. Kasaritak to ni nanang ma. May pasigurado nga umunugot dojoy. Nungan mo dun ako no. Rugot tumot ngumong kasarito ni monong mo pul. Yaho, aloha. Anya kumapay ngay. Musta po? Kasaritak to ni nanang ma. Masigurado nga umunugot dojoy. Oh, anya kumapay ngay. Kasaritak to ni nanang ma. Masigurado nga umanugot dayjay. Nagrigat tumet ngamin nakasarsarita ni Manong mo Apol. Rehip yun. Dayan Hanua. Hana, adik ko. At ti regalo mi para kada kayo. Saan ka di nga umay ni Manong Paul, Manang Dayan? Kwam. Pasensyakan, Hana. Ngam, ado nga mi ti pakakumikuman ni Manong mo. Sana bale, tada kami mat kaninanang. Ay naman nang di kan agrason. Uray di mo ibaga, amuklatan nga aging gaita, kaguranak ni Manong Paul. Makaamumatin di na kayat ti umay. Di saan lang. Matuloy latamat ti kalay sa amin kini Diyos, nga uray awan ni Manong Paul. Saan kumamot akas ta ti panagsasaom, Hana? Kas kanayon nga ibagakkan ka. Dilaang pagimbagam ti pampanunutan ni Manong mo. Ay so ano ungtan na ka man? Maawatam ko man. Saan apod no day tama nang? Ngamin, nupod no ati pagimbagak ti pampanunutan na. Di suportaran na ko mati plano mi kini Diyos. Congratulations, anak ko. Agyaman ak nanang. Ni Josh ngay, jakmat makita. Adala na panan na nanang. Anya,
Kalay sayo ita. Ang kumkumporme ti papapanan na. Nanang, adala na patag nga inasikaso na. Rumuwarak bit, Nay, sa dino ti papanam, anak ko. Kuha nanang. Basta, aguray kayo lang dito eh. Nay, kasanungay dagiti bisita yo. Da kayo pa'y lati makaamu kadakwada. Sa di na tinagapam, Diyos. Napanakla nag-CR. Hana, bakit? Apay aya? Apa yung masapula rumarka? Kat adamot banyo dito unag. Kwa. Ado nga minti, bisita. Iso ari muwarak latan. Itay pa'y amakadkadlawa ka. Adda ka di ilimlimad mo kanya. Awan. Anya kumangit ilimod ko kan ka. Siguradon lang, Diyos. Ne. Apay akasta ka man tan, Hana, ha? Kasano? Kat imbes nga asikaswam dagiti bisita ta. Saan? Ta itiruar mo ti ayan mo. Asino ti saan nga apobodot ulo na ngay no kasta? Nyamot ta. Uy. Dagiti bisita ta. Saan? Ta itiruar mo ti ayan mo. Asino nga ti saan nga agungat iti kasta? Umay ka anak ko. Hoy, Diyos. Agring ka man dito. Diyos. Apay aya, nakalalaw ka. Apay, di mo ka di mangagsangsangit anak mo. Tulang kaya. Manano ay ano asikasuam? Kasangsangpot ko lang. Nabambanugak anagi sursur itilakok. Sa ita, kastoy pa iti madanunak. Sumardang kan. Nasakitan tila payag ko makangkangag kadagiti bagbagam. Amom lang aruden na napuyatan ti tao. Sa dino ngamin ay tinapnapan na may dirabi eh. Asino tinangibaga ang marabyan kang agawid. Awan matrabahom. Kan maysa. Ni May isa ka dyan. makatawanan agan ano sakin ka. Marabyan kang agawid. Awan matrabahom. Makatawanan nga agan ano sakin ka. Agsardeng kan, no di mo kaya't apapispisan ka. Magbagang bagit na jay. Nya mo nga papispisan. Bagit Ay, what? Sorry. pisang ka Buldig. Ngagan ano sa ka? Ha? Jay. Makatawanan ngagan ano sa ka? Sumardang kan. Papispisang ka na eh. Eric ka na. Hello, naibagag sa pamhana. Oh, anya nga itan aramidam dito eh. Ubo mo. Kastamot ka. Ada akmat hindi jay baba. Yang tatsong bata na di baba ati Eric. Apay mo makita ti Eric at siya. Hello, naibagag sa pamhana. Oh, kastamot kan ka, Eric. Saan ka kadi amang isursur itilakom ita? Saan? Ay, sayang. Saan pa nga min anagawid ti asawak? Awan ti mga sikaso iti anak mi. Os! Saan pa ang nagawin ni Diyos? Jakman amuno sa dino tinapnapanan day at tao. Responsable talaga da diyang asawam. Panagkunak. Gusto ti ko na ni Manong mo Apol. Sana may kariday ta Diyos para ken kwa! Madi? Diyos! Diyos. Diyos. Diyos, oh. Panagkunak. Gusto ti ko na ni Manong mo Apol. Asaan na may kariday ta Diyos para ken ka? Saan man aday ta ti pagsaritaan ta, Eric. Ad-adda ang maestresa. Hana, diyan. Ni,
Anya tar aramidam dito ay manang. Adda ka diti asawam? Idi pa'y kalman asan anagaw awid ni Diyos manang dayan. No kasta. Husto tinakitak. Ha? Anya tinakita manang. Nakitak ni Josh ijay ili itay laeng. Katammo ka di? Adda masikog akadwana. Anya? Manang dayan. Amangan mo't no saan ani Diyos tinakitam. Saan? Amangan no Ay, karurupan sorry. na lang. Dapay ganti bagang antay. O nantay. Nyamatan. Baka ano, magkamukha lang sila. Oo nga. Ngalaw. Kedua mag. Oh my God. Di ko ada niya. No, itaba ba di benga ada niya. Ning kakirwarang tanu matarimanang. Nga, kwa na niya. Amangan mo't no saan ani Diyos tinakitam. Amangan mo't no karuprupan na laang. Sa anak ang nagbidot, Hana. Masiguradok ani Josh day, ay diay nga. Diay. Nakita. Amang Napinakita na dyan lupo na. Ping. Ping-ping mo kung Sungaron na. Ano talupom? Kanta ping-ping mo. Ayun. Upanalaang. Sa anak ang nagbidot, Hana. Masiguradok ani Josh jay nakita. Saan ang maaramid ni Diyos ti kastama ng dayan? Naan ano day taping-ping mo? Ah? Ay, ay, awan dahi ito manang. Sige, mabiit lang ang tagtemplaak iti kapeta. Baka naka-short pan. Maybe. Pura ko man na ibaga. Wun. Bakit talupong? Ay, so, nakashort pan ka nga, min. Hana, anak ko. Kumusta ka? Anya ter aramida nyo dito'y balay nanang. Okay, kakadilaan. Okay, aklaang nanang. Apay ka di. Ay, mananangan anang amin. Mananangang Ano? Ano? Naman. Nagawin doon ni Hina. Okay, aklaang nanang. Apay ka di. Ay, madanaganak lang amin kan ka, anak ko. Naibaga ni manang mo. Wish! Ay na. Ipacheck up na ka na ni anak na tamaulaw. Ala, Ay, so. suko na ni Auntie Berhi. Apay ngay. Diyan mo antay. Hihina. Naibaga ni manang mo. Ni Auntie Hina. Apay ngay nga ta. Nagpuypuyat. Madanaganak lang amin kan ka, anak ko. Naibaga ngamin ni manang mo adayan. Nga adda ka no parikot mo. Ha? Naibaga ni Manang Dayan dayta? Wen, talaga ang madanagan para kan ka. Ay nananang, okay aklaang. Didak pa kadanagan. Hana, no adda parikot mo. Ibagam laeng kanyak. Ibagam kada kami. Nanang, awan parikot ko. Sigurado ka? Wen, nanang. Okay aklaang. Panagkunakit na saysaya at no agawid kayon. Tamangan nuguraan nakmanen ni Manong Paul. Ay, numaamon nang imay kayo dito'y balay. Adun tumanin ti bagana. Panagkunakit na saysaya at no agawid kayon. Ang mga nuguraan naktumanin ni Manong Paul. Numaamon nang imay kayo dito'y balay.
adun tumanan ti sa una. Sika, ti makaamo, anak ko. Ang sakbay, apo manawak. Kayat ko pa'y makita ti apo ko. Adda iti silid minanang, nakaturog. Paradaan. Fradaan. Ay, may gaya naglugang kanto Ne. yan. Si kamot gayam day tahana. Insurot mo pa ni baby di ti paradaan. Awan nga min ti mga sikasukan ko na ijib alay manang. Kasta gayam. Agpaili ka kadimat? Wen, mapanak gumatang iti isursuro ko. Ala, makilugan kang rudan iti tricycle nga ipaspasadan ni manong mo. Tapno saan kan nga gastos iti pletem. Kan, tapno saan ama initan ni baby. Sana bali, tadwa kami lang mo't nga aglugan. Paul, nangagnak ka di? Ape adi ka sumungbat? Makilugan laang no kayat nati makilugan. Saan mataparekot, bagat? Nangag mo timbaga ni manong mo? Lumugan kan. Tagiddan tayon. Ay, Madik man, tagiddan tayo na jak kaya tintiaglugan. Saan? Parekot, bagat? Nangag mo timbaga ni manong mo? Lumugan. Lumugan kan Tagigiddan tayon ama pa ni Jay Ili. Ay kwa, saan gaya man manang dayan? Ne, apay ngay. Adda gayam na lipatak. Ha? Bay amon, bagat? Bay amon no di na kayat ti aglugan. Makaamumutan Agin babak nang. Saan kumamat akas tati panagsasaom iti kabsat mo, lakay. Amumet akasapulan na titulong. No kasapulan na titulong. Iso ti umasidag. Sige manang dayan. Inakwan, agan-anad kayo Agpaili kaming tulaangan inton bigat. Josh, Hana. Di mo lang kayat anong ganti, bagak. Tanda ko, Hana. Itimplanak man iti kapek. Naimbag man, tanalagip mo pa'y tinagawid. Anya man na drama dayta. Agawaam kit diti agtimpla iti kape. Tamakakap-kape akon. Ti ko nam kadi kat saan ko nga ammo ti may papan iti babaim. Ti ammom kadi kat jak ammo ama sikog ti ex mo. Kat sika ti ama. Awanin ti bibiyang mo may papan iti dayta abanag. Siyak ti legal nga asawam Diyos. Iso ang kayat mo man no saan. Pakibiyangan ka. Saan amabalin ti kastangar aramidam. Tapnoy bagaken ka, Hana. Napilitan naklaeng anangikalay saken ka. No saan ka la kumaamasikog idi, saan ka kumangaing kalay sa? Tabasol ko pa'y. Siyak at talaga ti pabasulam iti kina-irresponsablem a lalaki. Puno man. No apay tumat asurot-surutin nak idi. Ay, nayon nagamjay ko na no bridge. Sorry. Mawanan kay tibain. Datuloy na gambalong. Puno man. No apay tumat asurot-surutin nak idi. Mawanan kay tibain. Asino ti teteksam, ha? Ni manong mo? Huston, jakon maanusan ti kastang aramid mo. Itid mo kanyak dayta cellphone mo. Sana mabalin. Itid mo wano danugak tarupam. Ha? May isa. Dua. Talo. Aha. Talaga gaya man natin ti ulom, Ay, madigaya. Ni Kasi lang. batanak nga. Dinanog mo pa'y tiroso ko. Anay ka. Kabali dinanag ka. Diyan baba. Napisang. Talaga gaya man natin ti ulom,
Gusto Diyos. Gusto ni Batan nagpangasim. Sana siya tipagpungpung tutam, ha? Samak dito eh. Ha? Manong Paul. Ibatam ni Hana. Awan ti karbangam amang kabil iti kabsat ko, Josh. Awan bibiyang mo dita. Anya? Dito eh. Ijay. Jay daod. Danugum ton. Daod. Laod daya. Ang bibiyang mo. Gusto gana. Ang kabil iti kabsat ko. Awan bibiyang mo. Awan ti karbangam amang kabil iti kabsat ko, Josh. Awan bibiyang mo. Kasta gayam ha. Guston Manong. Anya? Guston. Tumakder ka dita. Kat lumaban ka. Guston Manong Paul. Ti anak mo ti Ate ko. asikas wumhana. Di kan makibyan, tamang no patisi ka. Madik kaya. Naomi. Tumakder ka dita. Kat lumaban ka. Guston Manong Paul. Ti anak mo ti asikas wumhana. Di na kang pakibyangan iti daytoy alalaki. Taado pa'y tinasken a pagsaritaan me. Awati! Paul Rowena. Maligayang pagbalik. Niyad datihan na Ma'am nga Rose. may sa idelas. Wen Mamaloha. Wen Manong Paul. Kanda ni Manang Mait. Jeepy 15 anti. Yes, Ruina. Nasken a paibalod mo dayjay a Josh, Hana. Nalawag ka di. Di mo pigsahan ti sa Paul, anak ko. Nana, no sa anak anapan iti ayandahan na itay. No sa anak adimtang iti imbagana. Dimngag kiti. Dim Ay. timbaga ni Dayan. Timbaga ni Ang mga Dayan. nubang kaya ni Hana nga yawid na dito wala. Manong Paul. Tun No sa anak anapan iti ayandahan na itay. No sa anak adimngag iti imbaga ni Dayan kanyak. Ang mga nubang kay ni Hana nga iyawid da balay. Niya pagpaga Manong. Ay, Bangkayan nga yawid dito ba? imbaga ni Dayan kanyak. Ang mga nubang kayon. Ay, ni Hana. Ano? Ang mga Nubang. nubangkay. Ang mga nubangkay ni Hana tinay. Ayawit titi Mayawid iti balay. No sa anak adimngag iti imbaga ni Dayan kanyak. Ang mga nubang kay ni Hana, ti maiyawid dito'y balay. Ay, maawatan ka, anak ko. Amo, amadada. Nyamot to, basta di mananangan ko. Mananangan. Mga yaangong ho. Mami yung kamay nanang. Yaman pula Dito'y balay. Ay, maawatan ka, anak ko. Amo, amadanagan ka, iti kabsat mo. Hanggang kontrolem ko mati emosyon mo. Idi pa'y adyak kayat ang makikalay sa ka iti dayjay a lalaki. Ngam anya ti inaramid mo. Amom lang arudon abisyo na amin. Agraman ag babae. Angam nakikalay sa ka pailaan kan kuana. Paibalod mo dayjay a tao kunak manen, Hana. Mangmangag na kadi, Hana. Paibalod mo dayjay a lalaki. Tanong saan? Amangan numapatay ko. Paul, anak ko. Mangmangag na kadi, Hana. Apay adi ka sumong bata. Wan Manong. Wan. Hana, kato'y tiginatang ko adaya parken gatas para iti anak mo. Gimatang ako, tamno saan kan amarigatan ng aglaba. Ay, Itilampin. itilampin. Thank you, Manong Paul. Itilampin. Thank you. Adamot. Daytay Kato'y tiginatang ko adaya parken gatas para iti anak mo.
Gimatang ako. Tapno saan kan amarigatan nga aglabay ti lampin. Agyaman nak, Manong Paul. Awan na nyaman na. Ni Diyos dayta. Anya? Kunak lang rodan. At damot lampin nga nalagan Manong dayta security. Kas lang nga gos. Gos, ohen anti. Ang ngajil, win, gidi gamin batin ni Tuloy, anak. ada tuloy Dadi na. kay kakasdi nga, security. Tapos di, ken pamat lang diaper. Tanag babatit, ti diaper niya na di batit, tanag kabat-batit. Gimatang ako. Tapno saan kan amarigatan nga aglabay ti lampin. Agyaman nak Manong. Awan na nyaman na. Manong Paul. Hmm. Pasensya ka no sa anak adimngagkan kay di. Pagyaman ako unay. Tauray nagkamali kat tinulungan naklat na. Sapil ako mata mapakawan nak Manong. Hana, ading ko. Napakawan ka. Agyaman nak Manong. Inarakop nak maten, ading ko. Maragsakan ang lang Manong. Uray numalasak iti lalaki ang pinilik. Nagasa taklat ta. Tanadaan ak iti kamsat akaskan ka. Manong Paul. Announcer. Kalpasan nga rod, iti dayta pasamak. Nagsubli iti poder ko ni Nanang. Nagsubli ak iti poder ni Nanang. Nasakit tinagbanagan ti relasyon mi ni Diyos. Kat pagyaman ak launay, tadata Manong Paul, Nanang kan Manang Dayan, amang suporta, nga kami anak ko. Yan nga tanong at tiyaga na. Iti poder ko ni Nanang. Kung sa naglasan. Ay, awan ijay. Kita man balong. Jilong ni idik pa kalman. Ayan. Ang tagi 3,000 idik kalman dito yan eh. Malunli. Tagi ang kano na ilagan itong kano ni Jopet. Ay, nagkano na ilang? Uwin at tagi. 96. Ay, take note. Tagi ito eh. Ayan. Uwin at tagi 3,000. Ikalman. 3,000. Basta. Dito yan. Nagsubli ak iti poder. Ano di? Announcing. Ay, kasday. Kapay nagalas. Pininsitan ka na ron. Sus lang ang aksyon. Nagbaling nga tumbol. Kalpasan nga rod dayta pasamak, nagsubli ak iti poder ni Nanang. Nasakit tinagbanagan ti as. Di ba nagkalaysa kayo? Estado niya. Kalpasan nga rod dayta pasamak, nagsubli ak iti poder ni Nanang. Nasakit tinagbanagan ti estado mi kini Diyos.
Ngam pagyamanak laengan, taadda damanong Paul, nanang ken manang dayan, amang supsuporta kada kami iti anak ko. Alakastan katagyaman iting kapanang drama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Hana. Hana pagayam ko, agyaman iti da iti apakasaritaam. Nasakit man, tinapasama kada kayo iti asawam. No pa'y kasta, nagasat kalata. Gaputa adda ti pamilyam at tumultulong ken ka. Di ka mapukawan iti namnama pagayam ko. Dumtang tumatla ti aldaw, amalawlawagan ti panunot ni Diyos. Ngam no ita, ipamay sampay lang ti atensyon mo iti anak mo. Kat sapay la kuma, tagbalbaliwan ti asawam. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Hana, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsigsa ay gayam, sa bali gayam. Shakis, tapos meeting. Antoy, si monitor. Lete Selo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Michael Logitan. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Ganyan. Ipagamto inyang kalgunay. Ay, anong partik dito yun? Si Pugo. Amparo Puman. Si Kani Isa. Ang titiri. 30-0. 3. Mga nag-awid ni Antipon, Antihima. Mga panlang naglaan siya. Anong kano? Anong kano? Ampan. At kaya lang yan. Amparo. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Iloy iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat kumamat apay drama ti pakasaritaak iti biyag. May saak alakay abaro. Agdat-dato nak iti adayo nga ubingam iti siyak.
Ngem agkedked ti ina ti pagdatdatunak, gapo nga rod, talakaya kon abaro. Mariknak met nga da panagusto kanyak ni Lisa, iso nga intuloy kalatta tinagdaton ken kuana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Iloy dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Lisa, kaano nga maamuak ti sungbat mo iti datdaton ko ken ka nga ayat? Tata Iloy, ikanak pa itinananay a panawon ngagpanunod. Ay ayatan ka, Lisa. Iso maawatan ka. Nakasagana nga ako Oy, ay... sika Iloy, rabi ay. Makasinga ka launa yan. Nanang, Saan ako nga agbayag, Lisa? Agpakada akon. Itay kumapay ang nagpakada ka. Nagpuskol launay tarupam. Rinabii ka nga umay mangsinga. Ala, pumanaw kan. Sika man lang ang ti Armark. Huway, Sumsamo ti kayat mo mapasamak. ito yan. Kumusta ti panagdaton nyo ko ni Lisa, Uncle Iloy? Panagkunak. Dakkel tinamnamak asong batanak ni Lisa. Iso na laeng. Taparikot ko ti agbalinto akatuganga kanakan. Ah? Anyang iti parikot nyo ko makanina na amparo, Uncle? Napaakan kayo mutan. Mariknak adinak kayat para iti anak na. Agasab, kunana makasinga akan o kadakwada. Ah? Ay, sana parikot day ta, Uncle. Sagutan mo't ani na amparo. Anya, Saan ka di anagado ti bunga tinateng mo, Uncle? uwain ka anakan. Oh, di isak ba mapan kayag daton? Yung kayag buras ka dagiti bunga tinateng nyo. Kahit isagot nyo kanina na amparo. Oh, Mayat day ta na panunot mo ka anakan. Kastaman nga agpaiso ti aramidag. Jisrael Anchita, shout out na natuyang. Hello, Ma'am Jezreel. Sir, Sir. naimbag amalang po na ish, madi aditi ma'am. Sir garod ma'am dayo me. Ang kadi sister gayam. Kani sister Lovely, kani Marvy, ni Ma'am Marvy, kani Ma'am Dayumi, kani Ma'am Aloha. Si kamanan, Iloy. Amom lang arudan, adi ka kayat apara kinilisa nga anak ko. Amparo, Agsarming ka man. Kita man anay bagtalangan. Obing launay ti anak ko, no idiligkan ka. Kininauna kan sapay ngam siya. Amparo. At daimot ko anat natang para kada kayo kinilisa. Ay, awan pagbayad ko kadagita anak natang. Saan kumot nga ilako? Isagot ko ken kadagito'y anateng. Anya? Kapuros dagitoy, Amparo. Iso nga awate mo. Siyaklangan termam. Awan di jay balong. Siyaklangan termam. Unta na tuyang. Medik. Husto launay timbaga madiskarte ka anakan. Sana nagpungtot ni Amparo, hindi sinagutak ni. Ngatang. Tulaunay timbaga madiskarte ka anakan. Sana nagunget ni Amparo, edit pingi. Ayos, Nasaya karo takal-takwa. Tulaunay timbaga madiskarte ka anakan. Sana nagpungtot ni Amparo, edi sinarong karak ni Lisa. Nasayat no kastanggal. Sigurado adakal tinamnama yung kanil Lisa. Pirme talaga ti kwa, ti tabal na. Ay, sorry. Tulaunay timbaga madiskarte ka anakan. Sana nagunget ni Amparo, edi sinarong karak ni Lisa. Nasayat nga rin no kastanggal. Adi,
Ade, Adi sigurado ay wada na namnamayo kunto sa. Ade, ade, Ay. ade. Nyamot Ade, to. ade. May sursuro ta kay Jay sa uni Ma'am Lovely Rose. Hos. Tapi kada nyo bunto kay Ma'am Lovely Rose. Ni Lisa. Nasayat nga rin lukas tanggal. Sigurado ada kel tinamnamayo kini Lisa. Ay, sapay la ko mga rod. Ta iti kabiita na panawan. Aklunan na ko ni Lisa. Tapno ikalay sa kadagosan. Wen, uncle. Saan mo't apare ko ti may sagana? Adu mo't ti urnong yo. Agpay sudeta nga imbagam kanakan. Umdas ti urnong ko. Para iti panagkalay sa amin to kini Lisa. Lampara. Ken. Loy I. Ada pa'y Santina. Sante. Santi to. Imbaga kun kan kaadi kakayat apara iti anak ko, Iloy. Laklakayan kan. Ipilit mo pa ila ang ti umay agdaton iti anak ko. Sa anak lata mapukawan iti namnama, Amparo. Ay ayatak ti anak mo. Kat nakasagana ak amang ikalay sa kenkwana. Naimbag nga oras mo, Nana Amparo. Nay, si kamot gaya am sante baraw. Umay ko kumapasyaran ni Lisa, Nana. Mala, sumrek ka di tabalay baraw. Ay, si Kailoy, pumanaw kan. Di ka mang singa. Anya. Maniloy. Ne, apa yan, uncle? Nagliday mo tiro pa yun nga masidag kanyak. Kasla dapat imot yung arak. Danggayan nakman kiddi. Agbartak ta. Uncle, mabit lang, ha? Italang aramidan nyo ti agbartat. Apay, adda pa rekod, Jo? Nasakit tinakam ko kanakan. Ibagayo man kanyak day ta, ano anya man day ta pagsaksakitan tinakam nyo. Ta nakasagana ka dumngag, uncle. Agdatdaton mo't gayam ni Sante kini Lisa kanakan. Anya? Kat madlaw ko. Nga iso ti kayat ni Amparo para kini Lisa. Ne, apa yan na ibagayo day ta, uncle? Gaputa pinastre kadagos ni Amparo day di Asante. Nasakit tinakam ko. Iso nga agbartak na pa. Oh, ngam. Naman yan. Dapat ko tete kulas ka pagpagata. Nagpintas magkali at Sakit iparichikas tinakam to. ko. Iso nga danggayan na agbartak ta. Amparo day di Asante. Nasakit tinakam ko. Iso adang gayan na tagbartak taman kiti. Anyat ar-aramiden ni Iloy dito'y balay. Nyamot din. Bridge 10, ante. Page. Apa nga tin? 10? Han nga 6? Ay, han nga Ay, 7? da kayo. Buldigi. Nagada. Ayun na diyan. Nagadayo. Labsan mo tin, titalong eksil. Dapat kurang kaya. Kaya telas mo terus si kamu agak apa-apa. Nakita ka dyan na ugadang. Ay, ako. Bridge 10 kong kunakpay. Ma'am. Michael. Kasinsin, Lisa. Ingka kitaan ni Tata Iloy. Apay ni Tata Iloy, insan. Ay na, nabartek kat nakailadlatan iti paraangan da Rafi ang kaanakan na. Anya? Agpadadaan na bartek kini Rafi. Ipukpukaw pa'y ni Tata Iloy tinagan mo. Iso nga ingka kitaan, insan. Talong ay sinangag pa'y siya. Tata Iloy, apay ang nagbartak kayo idikalman. Nasakit ngamin tinakam ko, Lisa. Ha? Nasaktanak, idi sinarungkaran na kanisante ija palayo.
Tata Iloy? Nabayagan nga agdatdato na kan kalisa. Aging gaita. Jak pa'y ammo no anya tigasat ko. Apay, di mo ka di marik na, Tata Iloy? Ti anya. Amok nga amumatan ti marikrik na. Kaya't mo asawan. Danam namak, Lisa. Wan, Tata Iloy. Ay, di na karod awagan iti tata. Am, Ay, may mabalin, okay lang ta. Dapay mo't nga nagsinno. Agayan. Sige, sila. Gusto lang kayo, gusto lang. handa pa mo nagsinaklot. May kangarod din ta saklutan ka. Ay na, agyamanak. Tata Iloy. Ay na, agyamanak. Sa kunti karagsakan alakay dito'y rabaw tinaga. Lisa. So, may baga na, di binasa ko. Iloy man. Kanakan, si kanto ti best man into nagkalaysa kami kini Lisa Kaya tiyo asawan, kaayan-ayat yun ni Lisa, Uncle? Anti Lisa. Kunamatan kan kwa na. Ha? Ikalaysa kun iti kabiitan a panawan. Maragsakan nakparakan ka, Uncle. Kamo dyan na. Makaasawa kayon. Kasarita ko ni Amparo. Tatulagan min ti kalaysami iti anak na. Saan nagitulog nagkasal kayo? Suka. Ni Amparo. Siya lakuman. Nag-crush ka ni Iloy. Nyamit. Kuna na. Sila day tebak nga na ba sa uban? Nya nabangs ti ubot na. Na ba sa uban? Naman nabangs ti ubot na. Nabangsit. Wait na bang shit. Anyat ar-aramidan ni Iloy dito'y balay, Lisa. Nanang, adda ko maipudno mi kada kayo. Kat sapay la ko mata maawatan nyo ti pangadang mi. Anya ti kayat mo asawan? Agayan ayat kamin kini Lisa, Amparo. Anya? Sana kun ngagpalpalikaw pa'y, Amparo. Ikalaysa ko ni Lisa iti kabiitan a panawen. Ay sana mabalin. Diyak umanugot, Iloy. Nanang, Siya ati Armam. Asawa. Manugot Iloy, day. Manugot dun. Woman? Ridge. Kablaawan kayo, Tata Iloy. Agkalaysa kayo gaya man iti kabiitan a panawan kini kasinsin Lisa. wen, agkalaysa kamin kini kasinsin mo. Saan ang nagkamali ni kasinsin Lisa iti desisyon na, Tata Iloy? Apay anak ko namday ta. Gaputan na singpet, ken responsable kayo, Tata. Nagagit kayo pa'y. Ha? Saan akas kini Santi abartek? Naglaing pa'y dayjay ngagsugal. Dayje asanti ti kayat ni Amparo apakiasawaan ko man ni Lisa. Awan matlat maaramidan ni Auntie Amparo. Gapot yan ni katensin ni Amparo ti agsi. Nyamot to. Tun. Ay, sus. Nagatal ti agaw po. Basta kaya. Lisa. Awan matlat maaramidan ni Auntie Amparo. Baliwa man niya balok. Sila nakagat ti dilak. Lisa ko na. Asawaan ko man ni Lisa. Dayje asanti ti kayat ni Amparo apakiasawaan ko man ni Lisa. Awan matlat maaramidan ni Auntie Amparo, Tata Iloy. Gaputan ni kasinsin Lisa ti agpili no asino ti kayat na. Sa bagay, Ken maysa. Kayat kamit aparakin ni kasinsin Lisa, Tata Iloy. agyaman unay, Jane. Diyan gayam tinagan mo. Hindi ka mo, pawamanagan na.
Tata Iloy. Puno ka din agkalaysa kayon ni Lisa. Iti kabitan na panawain. Wen, Santi. Toka ka. Makapungtot kan samatan, Santi. Saan kayong agbagay ni Lisa? Dagamit agbagay, Tata Iloy. Anya. Siga pa'y alaklakayan tinapilin. Puwe? Di ka kumagkasta, Santi. Nasken nga kluna mada kami kinilisa ti agkalaysa kami pa iti kabitan na panawan pa. Asak ti pinili ni Lisa. Bartag ka nga man. Di ka kumagkasta, Santi. Aklunem lang ang ti kinapudno. Asak ti pinili ni Lisa. Kasarita na kuma, Amparo. Amparo, kasarsarita ka. Sumungbat ka kuma. Ay, ne. Lalkab mo. Narba. Libok. Kasla day tay kabiting nga narba. Narba! Narba. Nyamutan. Kasarsarita ka. Sumungbat ka kuma. Ay, Diya. Di ka kuma. Amparo, kasarsarita ka. Sumungbat ka kuma. ay. Di kagsan na ay. Agsarita ta itinasayaat. Kagurgura ka ilaw. Anya ka ditirumbang nga ramidak. Tapno manugot kan agkalaysa kami kini Lisa, Amparo. Awan. Ay ayat ak unay ni Lisa nga anak mo, Amparo. Kat mangnamnama ka, ajak to pasakitan, wenno paldaangen. Pumanaw kan. Tama nga no anyapay taramidikan ka. Di ka kayat apara iti anak kau. Amparo, Pumanaw kan kunakmal. Talaga di ka kayat apara kinilisa. Nawata milaw. Lisa. sa, Saan nga umanugot ni nanang mo agkalaysa ta, Lisa? No kayat mo, yawit kalatan iti balay ko. Anya? Magagara na kami na mga asawa kan ka, Lisa. Saan ba taparikot ti maisagana? Tadumat ti urnong ko. Ad-addan akaguranak ni nanang no kasta ti aramidag. Kasaritak pa iti maminsan ni nanang. Bareng umanugutan nga agkalay sata. Sige, Lisa. Kasarita man na imbag ni nanang mo. Nakasagana ak ang mga asawa kan ka. Awan apulos ti gastutan niyo. Nakasagana ka ang mga asawa kada kami. Wan. Pati ni nanang ko. Inairaman mo nga biyagan ni nanang ko. Iraman ko mutan ano rabi eh. Nakasagana ak ang mga asawa kan ka. Kad ikarik, di kan tupulos agbabawi. Nagkalay sa damatlangan. Sige nanang. Nalpasan ti kalay sa talisa. Imbaglakit din tay manugot matlang ni nanang mo. Wan, Iloy. Amok anapunno ka kanyak. Kat kastakmat kan ka. Inlawlawag ko kan ni nanang ti amin. Iso aday jay. Imanugot ang nagkalay sata. Mangnamnama ka, Lisa. Di kan tupulos pasakitan. Aramidag ti amin para ken ka. Lakay. Ay ayatin ka unay-unay, Lisa, bakit?
At daimot ko anata nga si daen tayo, nanang. Di nakman awagan itinanang. Napangay nga madurmon. Madurong. Laki ka. Madurmon akong kak naman. Tol. Di naman awagan iti ko. Kasadar talaga. Daimot ko anata nga si daen tayo, nanang. Di nakman awagan itinanang. Madurmon akong ka, Iloy. Sinalbag ka. Si kapay mo't akatawon ak tinakiasawaan ti anak ko. Ha? Napilitan naklaang anak ki asawa ken ka. Ay, napilit aklaang ang manugot ko naman. Napilitan ak nakaasawa ken ka. Bakit naman? Siya lang kuman tinasawa. Haan, siya tinapilit kaya't Kaya't di anak ubing. Siya tihim. Si kapay mo't akatawon ak tinakiasawaan ti anak ko. Ha? Napilitan naklaang ang manugot. Gaputa kayat nakati anak ko. Nanang. Imbagak lang arudan na di nakawagan itinanak tamadumunak. Ayaw rin. Lusat. Iko na ang numabalin. Nababayin ka? Nagmayat ko man. Nababayin ka? Kasi yun nagaro. Tama din na. Bukod, gaputa kayat nakati anak ko. Imbagak lang arudan na di nakawagan itinanang tamadumunak. Ala, pumanaw ka dito'y sangaw. Nagkapuak ije balay ni nanang mo. Taitad ko kumakan ko na dagiti binuras ko anatang. Ngam pinapanaw naklaang. Dumteng tulat ti panawan, amaawatan na ta ni nanang, lakay. Lisa. Imanugot nga agpaiso ang nagkalay sata. Ngam, adalat ta pa nagkid-kid tirik nana. Naalukoy ko lang ni nanang ngagkalay sa anak isong anak na napalagkalay sata. Imbaglaki di tayo malakanyag ti apo ko. Saan nga malaki ni Eloy ko na naman. Ilang mat? Imbaglaangan, tanaalukoy ko ni nanang kat nakapagkalay sata mutlaang. Sapay lako ba nga rod? Tamaawat naktumot laang ni nanang mo. Kas manugang na. Ay na, ay, nagpintas amaladaga timpas ngay mo anak ka. Wananang, karuprupayo kan ni Iloy ti anak mi. Ay na, imbaglakit din ta karupropak ti apo ko. Karupro pa, mayo. Yo, nagayang karupropak. Ay saan? Siya laang ko nagkawawat ay. Kagurguran na ni Iloy. Gayam. Nanang ti karupo. Uy, Just imo anak ka. wananang. Karuprupayo ti anak mi kan ni Iloy. Ay na, imbaglakit din ta karupropak ti apo ko anak ka. Saan nga imalakin ni Eloy? Ay, Wene nanang. Karuprupa mo ti anak mi ni Lisa. agyaman na ka. Tainik kandak itinapintas nga apo ko. Ay, Kayat ka di asawan day ta. Ama aklon yun ni Iloy. kanya pa'y timaramidak ngay. Yun ni Iloy ang manugang. Daditan, aklo natlatan na. Ay, kayat ka di asawan day ta. Ama aklon yun ni Iloy ang manugang, nanang. Anya pa'y ngay timaramidak kat adan anak yaw. Aklo natlatan na. Kasla mapilpilitan ka laang mayt nanang. Ay, isa nun. Wunan. Basta di mo baybay anti-pamilya, ma, Iloy? Ikarik nanang. Jak tupulos baybay ti pamilyak. Agyaman nak, tamaawatan da kamin, nanang.
Bolsyaw. Ininot anaawat nak ni Amparo kas manugang na Mr. Lonely. Uray lakaya kon, kabalak pa'y nga isakad ti panagbiag mi iti pamilya. Ingkarik iti asawak ajak idabaybayan, aging ga iti agang angesak. Ubing pa di anak na laklakay ito no na iya. Ingkarik iti asawak ajak idabaybayan, ket ipaayak ida itinaranyag a masakbayan. Aha, Lagi kapit. Ya, makato. ket ipaayak ida itinaranyag a masakbayan. Alakastan ket agyaman iting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Iloy. Tata Iloy, agyaman iti impatulod mo apadas mo. Nagsaya at launay ti ending ti pakasaritaam. Saan ka asimuko ang nagdaton kinilisa, nga uray na taangan kan. Awan pilpilyen ni ayat ako nada. Kat saan nga edad ti pagbatayan. Dayawak mo't ni Lisa, gapu iti kinadalos ti panagpuspuso na. Takas kintuila bla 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 bla. Ay, gapu iti kinadalos ti panagpuspuso Mali, na. mali. Dalos. Kat saan nga edad ti pagbatayan. Ala, sapay la kumata agtultuloy ti kinaragsak ti binangon mo a pamilyam. Bueno papagayamin ka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Iloy iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa. Sis, abay, dagito'y nga. Yes, boss, amo. Oh, napno ka la? Na? Hiba. Na? Kalay. Unlaw kalaw? Na? Unlaw mat lang? Unam. Sige, kontakan ko danam. Ayan. Oo. Oo, sige, sige. Awan monitor. Ritahan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Iloy. Iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulhiser. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Michael Lugitan. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.
3003. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan asilin. Adi na kayat apadakama ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Hindi pa ngay. Ay, sus. Rine. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nobyok ni Rene, idinamamok ni Jordan iti kumpanya apag trabahwak. Nupay kasta, jaklat ta nalapdan ti bagik, anagayat ken kuana. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Silin, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ling, Siling. Ling siling. Silin, anti. Uy, Silin. Itay pa'y aming mingmingam ni Jordan. Imbes ngagtrabaho ka. Among friend, makita lang ni Jordan. Kompletong ti aldaw ko. Uy, palagipan ka manan, Silin. Adan nobyan ni Jordan. Abi nga niyo, Jordan. Adan nobyo. Kat ni Jordan, adamot ten nobya na. Ay, adan nobyom. Kaya Ni na. Jordan. Uy, palagi. Panta. Kompletong ti aldaw ko. Uy, palagipan ka manan, Silin. Adan nobyom. Kat ni Jordan, adamot ten nobya na. Amok day ta, Ling. Oh, amo matlagayam. Ngumapay adi mo liklikan ni Jordan. No aramidak day ta, ad-ad na ang masaktana. Kasano nga rod ni Rene? Panagkunam saan ang masaktan day chay, numaamuan na ti kastangar aramidam. Kat, anya nga rod ngay ti aramidak. Aramidam no anya ti maiparbeng. Sirin. Jordan, Silin? Sigamot gayam, Jordan. Salod-sudak ko ma. Dumapan ka iti team building tayo intun sumarano alawas. Kwa, Jack pa'y sigurado. Apay ngay. Makitan to. Mabantayo kit di. Sayang met. Beach pa iti papanan tayo ka no? Talaga? Wen. Isuti ko na da sir. No kasta nga rod, sumurutak tumat. Best effect. Apay adi ka mataglangoy silin. O no, di mo ka di amo ti aglangoy? Madamdaman ton. Bueno, ada parikot mo. Kwa, mapankakit diti ayan dagiti kakadwata. Tapno ma-enjoy mo mat. Dinak pa kadanagan. Okay, aklaan dito eh. Kaduan ka la dito yan. Ako yung tantulat tama pan iti ayan dadamdama. Aha! Yamat diya ta? Okay, aklaan dito eh. Kaduan ka la dito yan. Mapantan to iti ayan dagiti kakadwata inton madamdama. Okay, sikati makaam mo. Silin, adaman salot-sudak kan ka? Anya dayta? Pudno ka di nga dan nobyong? Uwan. Adan nobyok. Iso na laang ta. Ado. Ada ije Manila. Gamin ije ti pinila na pagtrabahuan. Long distance relationship. LDR. Okay.
Ada nobyo. Iso na lang ta. Adda ijay Manila. Ijay nga ti pinilan na. Nila. Pinilan na pagtrabahuan. Iso na lang ta. Ada ijay Manila. Ijay nga ti pinili na pagtrabahuan. Okay. Apay mo't anadamag mo. Wala, tapno amok matipaglugluggarak. Ha? Anyat, kaya't mo asawan. Awan. Lipato mong tinaibagak. Female, male, Himalay! male, female. Ano no, dandan di. Female. Ay? Kapaya, kanya ti problema yun ta. Female kutwansa. Extra lang day. Dalang arudan milya. Ang aniling namin day ka pa madiniling natin. Linggayam kat normal voice niya. Minsan Matlang. ko kaante. Ano kaya't na makikwa ni Jordan. Mm-mm. Sige, pasok. Hagset tayo buldi. Awan niya, meeting ti anti panunot ko. Nag-apuramat na gito yun. Pumano ka no, 3:30, tap namhabol ko 7:30, buwis. Ay, naku. Ito nga, garot. Hagset kayo, Matt, si Lynn, Jordan. Ha? Win mo, tansot sa'yo. Wah, Sige lang. Ay, okay na. Ni, naman. dagan timil lang, malang. Ay, siya man dahito eh. Ang garot. Si kamot dahito man ha. Di ka pa lang amin makimurmurs. Nakimurmurs. Anto pa eh. May isa lang muna. Jordan! Win mo, tansot sa'yo. Alam sa tayo. Sige laang. Diyak kaya't ti uminom iti arak ita. Alakit din. Di ka ginarte. Sa nabalit, asag paminsan lang, Matt. Sa may sa, at damat ni Jordan ang mga sikasukan ka no mabartag ka. Kwa. Halo. Ato iti baso. Sa tayo kitin. Sa nabale, nakaturog mata ni boss. Sa may sa, safe mat dito yung hotel pagturugan tayo. Mabalin tayo ti maturog dito yung sofa no makainom tayo. Akshat kami ang basit lang. Jordan. Ramanan talang silin. Tapno di damat ko na. Hindi manang. Itay pa'y adi ka matagtagari dita, Silin. Ada ka di parikot. Awan, Ling. Okay aklaan. Sipod simmangpot ka, kastakan. Ada ka di dakas anapasamak iti team building yo? Oh, Ling. mm. Ada na pasamak kada kami ka ni Jordan. Anya! Diyak mo. Basit lang mo't tinainom nga arak. Diyak na puutan no kasanoan na pasamak ti amin. Nariingak langan ani Jordan ti kadwa kiti gama. Ay, una yan, Silin. Kasanungay nagsikog ka. Dayta nga rin ti pakadanagak. Ay na, agar-aramid ka iti pagparparikutang. Awana. Wala na. Dayta nga rin ti pakadanagak. Ay na, agar-aramid ka iti parikot mo. Hindi naliwa ko na. Jordan, Mabalin ka din ang sarita ta silin. agli si ka iti dalan ko. Ado pa'y tinaskan nga aramidak. Liklik-likan na ka di. No anyaman tinapasamak iti team building tayo. Lipat mo day jay, Jordan. Ang kasanon no. Kabaulak ti bagik. Pangaasim, aglisi ka iti dalan ko. Di ka manaktak. Jak paawatan mo apay kalata nagpaliw ka.
Saan ka di anay bagang nga damat marikrik ng para kanyak? Jordan, nakainumak idi. Diyak amo na niya timbagbagak kan inararamid ko. No kasta, pinangnamnaman akla ang gayam. Agpadatangad daanin iti karelasyon, Jordan. No ituloy tapay lang daytoy. Adda masaktan. Renay? Ay, Rene. Rini. Resto. Agyaman na. Taimay ka dito nagtulagan taas rito ta. Awan tirumbang kapagyamanan, Tawinak man Rene. lang. Agyaman na. Taimay ka dito restaurant anang wisik kinki. Wi. Uwi. Biro ako magpakilugana pag mga nakag-drive, pagkrikat ko. Agyaman na. Taimay ka dito restaurant anang wisaken ka. Awan tirumbang apagyamanam, Rene. Ah, wan kayam. Sabong para ken ka. Happy anniversary. Agyaman ako, Nay. Rene. Ay ayatin ka unay silin. Kat sapay la ko matakasta kamat kanyak. Ay ayaten kamat, Rene. Ah, mangantang arudan. Sigurado ang mabisin kan. Wala. Sige. Manganta kabayatan ti panagsarita ta. Kalpasan ti pananganta. Intag pa siya. Tapnom agin juitemet. Manganta kabayatan ti panagsarita ta. Kalpasan ti pananganta. Intag pa siya. Tapno ma-enjoy ta ti anniversary ta. Ling, asino tinaggapuan ti tsokolate ana iparabaw iti lamisaan ko? Diyak ka mo. Kunak ano ginatang mo. Saan? Kan awan tinaisurat no asino tinaggapuan na. Aguray ka. Amangan mo't no ni Rene. Amangan no kaya't nakaasurpresaan. Malagip kon. Kastoy mat lang ti chocolate nga inregalo na kanyak iti first anniversary mi. O, makitam. Talaga ang nag-sweet ni Rene kan ka. Iso ano siyak ti si ka. Di mon lokpon tinobyom. Manmanutikas kan kwa na. Wanan, boss, madam. Very good, Celine. Nag-cute ka na ti busis ni Celine. That's true. Agpakadak manin silin. Naskan ngagsubliak iti Manila ita. Okay. Agan-anat ka iti panagbiyahem, ah. Ay, when gayam. Agjama Agjaman, na. Agjami nga man. Agjamang. Anat ka iti panagbiyahem, ah. Ay, when gayam. Agyaman na kiti chocolate nga inted mo. Chocolate. Wen, nalipatam ka din ti chocolate nga imparabaw mo iti lamisaan ko iti office? Ne. Awan ti chocolate ngayon parabaw ko iti lamisaan mo, silin. No saan asi ka? Asino nga rod? Amangan mat no niling. Siguro. Bayam, damagak to niling maipapan iti daytoy abanag. Mala, agrubuhat akon. Agan-anat ka akanayon dito ya. Uray si ka. Agan-anad ka mat akanayon, Rene. George, gaya. Nagustuhan ka dito chocolate a regalok para kan ka, Celine? No kasta. Sika tinangtad iti dayjay at chocolate, Jordan. Wen, sabay lang ko mata na gustuhan ha. Amom, saan arumbang amangtad ka iti chocolate?
Saan mo't siguro basol? Nagayatakan ka, Celine. Mamin ano ka di nga ibagakkan ka. Asaan adata na ituding para iti tunggal maysa. Addaan ta iti karelasyon. Anyang iti mo ta. Amangan no datati para iti tunggal maysa. Sa maysa, awan mo't siguro dakas no padasan. Saan, Jordan? Ay ayatak ni Rene. Kat Jack maaramid ti mangisukat kan kwa na. Wen, nagkamali akidi. Ngam nakaamiris akon. Mabalin mat nga ilimid ah. Anya? Ling, agresign na kon iti pagtrab-trabahuan ta. Ha? Abi ngay, kailangan man nga resign ka. Adda ka din napasamak. Kaya't kun ti agawid iti probinsya. Iti anya aga po. Saan ka ding arapaap mo tagtrabaho dito eh? Wen, ngam idi dayta. Saan itan? Saan itan? Ta? Awan ti rumbang nga ipalawag ko kan ka. Ling. Celine, adda ka di ilimlimad mo kanya? Bag ko na ito, Ling. Isang awan ti rumbang. Okay. Bag ko na ito, Ling. It's up to you. The line. Ale, baag mo laang. Celine, adda ka di ilimlimad mo kanya? Ling. Biyag ko na ito. Madek. No, adan. Celine, adda ka di ilimlimad mo kanya? Ling. Biyag ko na ito eh. Isong awan ti rumbang nga ipalawag ko kan ka. Okay. No, day tati ko nam. Saan ka lapdan? Wen gayam. No damagan nakto ni Jordan. Di mo ibagbaga no sa dino tinapanak. Ngamin. Kayat kon ama puted. No anyaman ti adda iti nagbaetan mi. Agpudno ka man kanyak, Celine. Daytoy ka di ti makagapo. No apay akayat mo ti agawid, ijay lugar tayo. Ling. Asino ti ama ti sikog mo? Ni ka di Jordan. Pangaasim. Tadi mo ibagbaga ka ni Jordan. Please. Agpampanunot ka ka di, Celine. Naimbaglaan ah. Tasaan amadlaw ama sikog ka. Tanusan, ay, tiyaklamon. Saan ang mabalin ang maamuan ni Jordan di maipapan iti sikog ko? Amom ka di agulo tinaramid mo. Anyamot din. Anya, friend. Paano kung malaman nila? Amuan ni Jordan di maipapan iti sikog ko. Amom ka di agulo ti inaramid mo, friend. Kasanon numamuan ni Jordan, wano ni Rene ti may papan iti sikog mo. Ang mga no aga padalaang. Isungarod ano mabalin. Kat di mo pala ibagbaga kadakwada. Uray saan ko nga ibaga, maamuan dan tulat na. Basta, bayam asyak ton ti mangibaga kadakwada, Ling. Siyak ti mang solbar iti parikot a pinarnuay ko. Okay. Shilane, anak ko. Nagaawid ka, mate. Nanang, dituya kon nga agnaed. Ay, nay, kasano nga ruden ti trabahom ijay ilay. Nag-resign akon, nanang. Ha? Iti anya ang makagapaw. Masikugak. Kat saan anay Renete among waliskug ko, nanang. Anya, ano mo kumasikaw? Siyak, tatang. Ay, nawaw. Makagapaw. Masikugak. Kat saan ani Renete amati sikug ko, nanang. Anya.
Asina o ti masikog. Ay, masikog ti anak mo, mayo. Anya? Ay, tidakas na. Sa bali alalaki tinakasikog kan ko na. Ay, mangibabain ka si Lane. Ay, Nanang, tatang, tulungan da ko ma. Tsaka muna niya tirumbang nga aramidag. sa pulam ti amat ti sikog mo. Tanaskan nga itakder na ti dayaw mo. Kasano ko ma? Ay, Kat saan mo't ani Rene anobyo na tinakasikog kan ko na. Lakay. uray no saan ani Renay. Naskan latang agkalaysada. No asino man day ta alalakay. Apay adi mo yung bagbaga kanyak ti may papaniti daytoy, Celine. Manulangan nga daw, agpas ngay kan. Pasensya ka na rin eh. Sapay la ko mata mapakawanak. Anya nga ron ti plano mita. Dakkel tinagbasulakan ka. Panagkunak. Sa anak ang maikari para kan ka. Di kagsawi ti kasta, Celine. Pasensya kan, no anyaman tinagkurangakan ka. No saan ko kumaapinili ti agtrabaho iti Manila. Amang ano sana napasamakan ka ti kastoy. Awan basol mo, Rene. Siyak, tinagbidot. No awan tinagkurangak, saan ka kumaanagsapol iti sabali? Rene, Ay ayatan nakadipay, Celine. wan, Rene, No kastang rod, ikalaysa ka. Awan bibiyang ko, no saan asyak ti amati si kugmo. agyaman ako na Rene. Agyaman tainikan na kiti may sapay agundaway. Ikarig, agbalbaliw akon. Mamin ayo. Ayo, mamin, ayo. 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 Ikarig, agbalbaliw akon. Mamin ano aya nga ibagakan ka? Anapakawan kan, Celine. Among, Rene. Siya kung ti kararagsakan a babae dito rabaw ti daga. Oh, apay mat anay bagam ti kasta. Wana, ngamin. Naadaan na kiti asawa akaskan ka. Tabulaan nakpay. Saan ka abulbulaan, Rene? Pudno ti ibagbagak. Bayam, bumawi aktukan ka. Sana nakasapulan, Celine. Tinapatid kanya kita. Kat naragsakta. Wan kayam. Kalpasan ti kalaysata. Isurot kan iji Manila. Ijay kami tangag na ed. Tapno kanayo nan nga kaduhata. Kan tapno maasikaso ta. Titong kalmaysa. Regina. Lidwa kami gayam. Sigurado ka kaday, akayat mo ti sumurot ka ni Rene ijay Manila. Anak ko. Wananang, nakapagdesisyon akon. Kan napagsaritaan min nga agasawa ti may papan iti daytoy abanag. No kasta ti plano yo, saan kayo alapdan? May salaang tikidawag kada kayo. Anya day tananang. Di yo liplipatan ti pumasyar dito'y lugar tayo, anak ko. Wananang, di kay madanagan. No adda live ti asawak, umay kamin to pumasyar ditoy. Ay agyam anak uunay anak ko. Ala rugyan nyo nga roden ti agimpake. Tapno saan kayo amala daw iti pagluganan nyo. Sapay, may salaang ti biyahe ton bigat. Rugyan nyo nga roden ti agimpake. Tapno saan kayo amala daw iti pagluganan nyo.
Sapay may salang alugan ti ay may salang alugan ti agbiyahe inton bigat gayam. One only ada ti dadumang no bigat. Only one. No saan kayo amala daw iti pagluganan niyo? Sapay may salaang ti agbiyahe inton bigat. Napuyat nga may dagiti daduma. Ay, Rene, Celine. Last scene mo't kidi. Ay, apo. Ada ti call. Pasan ti Kalaysa mi kanirin kat nagdesisyon kami nga di man na. Sige man. Sige man. Pimpinta sa magamit. Kalpasan, ti kalay sa amin ka na rin Nagdesisyon kami nga agnaed ijay Manila. Nagdesisyon kami nga agnaed ijay Manila. 200 Manipod din. individuals. Sa nakun. Sa naputay. I do you so. Just Halo, kadugot ti amin nga agbulbuya. This is Boracay. I was in the Philippines. I was there. Fearless Kung Fu. To ice melody sing. Well, last scene. Taman na mabalang sa agjuwal dito. Ang biyahe ka na naman, Kal. Wala. Adakon, Celine, bakit? Pasensya ka no itaklang. Okay, aklaan Rene. Maawatan ka. Agyaman ak, Celine. Oh, anya ngay matinararamid mo iti may sangal daw. Nagdalusak, kan naglabaki ti kortina. Di mo kumaunay banugan ti bagik. Bagim. Ay, tinat nana. Nagdalusak, kan naglabaki ti kortina. Di ka kumaunay agbanog, bakit? Nang runak at masikog ka. Kasla saan mo mat ngamin alinablabaan ti kortina di ti pagababangam. Lakay. Pudno day ta. Awan nga agpaiso ti oras ka ngaglaba. Kanayo na kamasapa iti trabaho. Rabiin tumat na no agawit ak. No kayat mo, adamot asidag a laundry shop dito eh. Saanan akasapulan? Okay lang. Tasaan mo't unay ang nadagsen ti trabaho. Sikat ti makamo. Ngam na eh. Di ka unay agbambanog, ha? Wen. O ala, agpeles kan lakay. Taidasar konti kananta. Amok, mabisin kan. Ariglado ba ka? Agidasar kang rodan. Kalpasan ti kalaysami kini Rene, nagnaed kamin ijay Manila. Manipod idi, saan nakon as sinapol ni Jordan. Saan kon nga impakaamo ken kuana ti may papan iti anak mi. Gapo ta sigun metlang iti gayem ko, nagkalaysada metten iti nobya na. Ita, addaan kamin ken ni Rene iti anak. Alakastan katagyaman ak, tuy pagayam mo, Celine. Celine pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Naragsak kayo ken ni Rene nga asawam. Ket sapay lakuma tagtultuloy ti ragsakyo asa nga pamilya. Ket sigurado nga inton dumakkel ti anak yo kini Jordan, sapulen nanto ti amana. Ngarod, di mo kuma ipaidam dayta,
takarbengan na dayta. Ket sapay la kuma, taawan to ti agbalin aparikutyo, may papan iti dayta abanag. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Pagayam Silin. Dito'y programa tayo. Ay, sorry. Ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Pagayam Silin. Adi na inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ay, awanin. Kawaw panunot ko. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Michael Lugitan. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Tama ka paturog. Ang gabrek te peras. Uy, nang gatangom day kantay. Kita ko. Kita ka doon. Ay, ti ko ay apo. Kita ay tagat gatanan. Ako? Diyan ti apo. Ito ni Jollibee iti. Ay, Gatanan ti. oo. Lint remover. When? Lint Manuel Castilla. at 100. Ay, iso. Ngam, at least, ada Castilla. When? No, may mistake. When, iso ka. Anak ko na. Tauray siya. Ano ba? Dagi ko nga. So, oray di t-shirt ko nga. T-shirt na una. O, hindi di blue. Ada may sadya balay. Nga dakdak to ti Castina. Ay, yung na-cute-cute na isa. Wait. Takto man na Day, day. damdam. Teruler. Nag-break kayo ba? Nag-break pa eh. Okay. Nag-break.
So nga awan din na sayat nga maited na ti arak ko na ni nga Ram. Nako, thank you for watching mga kababayan. Madamdama ag-end tayo, pinmudot yung cellphone ko. Ay, sige ma'am. Nagkape kami. Thank you for watching, ma'am. Lovely Rose. Asa kami kaali kad anyo ud isa. Hong Kong. Nagkapitan kami dito eh. Kung antay, at kapiak. Ay, makatuturo ka mo lata. Pagtulog mo. Ay, makapatulog mo. Si kani Kandro. Awan kay man ang rin na. Si kami tagjuan. Tatay niya na lang. Haan ang tay taduduwa lalaki. Tingga na, Jay. Nante, 3 o 4. Dapat sumarin to. Sa anong address sa marunong ka? Mapansan ni paring Jun rin? Tagduwal kayo kanmaro. Ano mapalin nito? Nante, nante. Ang mga masayang day. Yan, hindi ka man yan. Yan. Hanggang alas 5. Di utoy. Eh, Garod? Ay, napanan ni paring Jun Garod? Apanan. Mapanan. Iso nga buwali. Tahan Garod nga pa ni Jupor Garod ni Orlan. Ayun. Sino nga Garod? Isungot ni Jupol. Ulan. Silas paring
Ay, sikan si sinitilat pa rin na. Si ka ni Jupot. Si ka ni Jupot. Buddy. Yan, ito yung 93404. Nena Candro. 30404. Ah. Nya nga 30-0-4-0-4. 30004. Aan Ay, 3004. Kunak. Nya mo dahito eh. Dali! 30-0-4 ko ng laktan. Haan, basta, imbagak. Nalpasan. 30-0-4. Tuloy manan. Nena. Sino? Nyamot. Tatay pay lang mat. Apay ka po ta si dagpag-awidan nyo? Turpe, siyak tagsorsorot din. Alay! Aray, kuray la ka nagnapos. Uri ka lang nakaternet. Agad ikaw nagatas. Yay, agladlad ka nga minun. Nabiglamot gamin. Ingkas dyan na ni. Kaslamot la day tayo. Binigla namat nga. Ay, Diyos ko. Yay, bading ka nga talaga. Ay, kasla mafe-feel ko. Sige ba minsan. At sahit nga napin. Okay. 3. Ay, Ay, napan imis bunik ko. Maklo. awan man ang tikulinti. Uy na. Dati natumbang nga poste ije bukawkan manan. Paya. Dan ay bangga nga Montero. Ay, sus. Montero sa din. Kada tatalang 7 minutes ago. 3004 Lonely Buddy. Ni, api nga tang aggagatil ti dakulap ko. Kandro lakay. Ha? Adda nga ta sumangbay apag sayaatan. Kunak no ti dilam tagagatal. Tawan maichismis mo itangal daw, nena. Sa anak mat at chismusa. Ay, noan niya ti makikita. Isulaan ti baga. Amam mo ka na. Napaklan ka chismosa dito lugar tayo. Uray no asawa ka. Diyak kanunungan day tang aramid mo. Kaya't mon sakit di ti madisnog, Kandro. Ah. Asawa na, kastakit din ti bagbagam kanyak. Idasaranak man ka. Buldugoy. Wan. Tiyagi, bye-bye. Ingat sila. Asawa na, kastakit din ti bagbagam kanyak. Salbag kakit di. Idasaranak man kid di ti pangaldawak. Tagsubliak mo't laadagos iti pagtrab-trabahwak. Ayun gayam lakay. Saan ka di akatrabahwam ni Orlan nga asawa ni Marina? Apay aya? Adda ka numat babae ni Orlan. Anya? Adda ka no nakakita kin ni Orlan nga da babae na. Kaamam day tangiwat mo ah. Awan pa managnak mo iti bagbagam. Marites ka la talaga. Joan nena. Marites mo dati. Joan. May kan... Ay! Joan! Oh my God! Yes. Masikog kan samad kasinsing Joan. Apay anay baga mamasikugat. Katawat met asawa kasinsin ni na. Maritis ni Nina Gayam. Masikog kan samad kasinsing Joan. Apay anay bagam ama si Kuga, katawan mo't asawa, kasinsin nena. Anya nga iti amok no adamat boyfriend mo anang sikog kan ka. Ha? Nagdakkel nga min tibuyong mo kasinsin. Limok magkamay. Tila madlaw. Malalabig ko. Aya, nagkatil mo agong ko. Baka makapidot ka ti kwa. Kwarta. Natagong ko ang pidot. Haan, may sulsul. Ay. Kaya nga min tibuyong mo kasinsin. Limok magkamay. Tila madmadlaw mo, kasinsin. Asino kumamot nga iti mangsikog kanya, katawan mo't kaayan ayat ko? Anya? Saan man atila madmadlaw mo kanya, kasinsin nena. Sana ka masikog! Woman. Magsakit. Woman, I will live. Ala, ay willil nga. Na ka masikog! Masigok. Masigok ka nito. Saan ka masigog?
Nena, agyamanak itimpadigom asidaan. Apag iso, awan sidaak ita. Awan anyaman na antiluring. Nalagip kayo apadiguan ta ado matilinutok asidaan. Ay, kasta ka de, kaanakan. Wen anti, ay gayam. Amo yun tinapasamakin ni Orlan nga asawa ni Marina. Nay, apay ni Orlan, anya tinapasamak kan kwa na. Ay na anti, masikog ka nun je babae na. Ah, Doon abulan je sikog na. nay, sino tinakaamuam iti dayta, nena? Awan mo't amok a babae ni Orlan. Ay sus anti Loring, naglapayag ti daga ako nada. Kat, amo nga rudan dayta ni Marina nga asawa ni Orlan. Dayta tijak mo. Nasyaklaan ni Marina, ay sus, pagtalawa ko ni Orlan. Talawa kun. Talawa kun. Pagtalawa kun na Pagtalawa kun. Papanawa kun. Dayta tijak mo. Nasyaklaan ni Marina, ay sus, pagtalawa ko ni Orlan, tadamot din sa bali a babae na. Orlan. Orlan. Nana Loreng, asino tinakadamagan yung adda babae? Ha, akwa. Adda nga min sayang guseng nga agwarwaras dito lugar tayo, Orlan. Awan babae, Nana Loreng. Palso day tang agwarwaras dito'y lugar tayo. Ay ayatek ni Marinang asawak. Jack to pulos pasakitan. No kasta, saan nga rod apod no ti chismes nga adda sa bali a babae? No asino man tinakaamuan nyo iti dayta, agparpartuat laang iti sarita. Tapno adda pagsasaritaan dagiti marites, Nana Loreng. Murmurs. Dagiti agchismis. Amoy o kakalugaran, siyakmot ka timangmangtad iti si daan-daan ti Loreng. Ay, gusto ko doy. Manuwaman nga eh. Malabisan? Bridge 5? Daanan te, dayto yan. Kalkalpas miti woman kan Orlan. Iso nga nena. Bridge 5. Wen. Nena. Amoy o kakalugaran. Ay, haan nga ikwa di ay. Ay, ada ya. Bridge 5. Ti Bridge 5 kat Nena Voices. Nena voices ante, apay sa baligya kanyang. Page 2 mo. Di pa eh. Ay, inikat da dayta ko man. Ay, baka iwan ante, Ah, giman. naikat da. Wen, giman, naikat. Naikat di na do mga script. Ay, dayto ti saan. Oo. Wen. Itong script ko meron. Ay, hangan na Mas edit. dawa. Ay. Sige, ante, taugad-ugad akto at. Voices. Tuloy. Tuloy. Sige. Timangmangtad iti si daan-daan ti Loreng. Wen! Ay, piman mat da dyan nga ikit ko. No saan akong amangtad iti kanenda ay agbisindan. Ay, kasta Adda ka matlagayam diti paraangan Nena. Itay ka pa asap sa bulan. Oh, apay asap-sapulin naklakay. Mailiw ka kadimanan kanya. Luto ka man. Saan ada ta chismis ti pangpangruna? Anya, Awan pa'y naluto na sang puta. Agawit ka, ikagluto iti kananta. Aldawan. Gamit agluto. Woman Nena. Bridge 6. oo. Nga na-delete dito. Wen, iso nga. Apay awan day tuyo. Sa baligan di screen. Iso Nga nga na-delete pa. dita. Nga Wen. madati. Adatan nga na-delete. Ikatak to dita nanta. Nasaya at tanagsabat datado. Ha? Agpatato ka ante? Wen, Siya mamot. Tatwa. Manda. nena, nasaya at mat tanagsabat ta diti paraangan. Oh, apay ka di, Auntie Loreng. Ada na patag nga ibagam kanya. Saan kami nga agbibisin iti naimas amasida? Ha? Ken maysa, saan ko adinawat timpadigom asidaan? Ingkakat iwarwaras ka dagiti kaaruba nga awanan ti makmakan me? Ne, awan Ha? mat imbagbagak akas na, Auntie. Adaya. Talaga ang nagsiping ti dilam, nena. Naglaing ka nga agpartuat iti sao. Pagliba kampay dagiti imbagbagam kontra kanya.
Kastala tibiyag, ante. Pagtanlo, pagtahilam. Una niya, kastala tibiyag mga toy. Ha? Kunamlan asino nga agsasao ni Auntie Loring. Ay, aday ta ka manen, nena. Adaman ka apa mon. Awan utang na anembag anakam. Jakla ko man pinagsidsida iti naimas. Dakes day tangar aramida itipada matao. Imbagak lang matapadigwak ni Auntie Loring kadagiti Padpadigwam ko nam tayo kaaruba. timbagam kadagiti ka aruba. Jakla ko man pinagsidsida iti naimas. Dakes day tangar aramida itipada matao. Imbagak lang matapadpadigwak ni Auntie Loring kadagiti kaaruba. Sana na naskin nga ibagampay kadagiti ka aruba ti panang padpadigom. Tapno maamuan da na sing putak kan naparabura. Agyaman pa ikit di kumaan ni Auntie Loring ta pinagsidak iti naimas. No tumulong ko itipada matao. Wah, Tumulong. pada Madya matao. matao. Tumulong ko nakgamin eh. Sing putak kan naparabura. Agyaman pa ikit di kumaan ni Auntie Loring ta pinagsidak iti naimas. No tumulong ka itipada matao. Di mo istoryaan. Nang runa kat kabagyan pa ni Auntie Loring. Hindi naman Ay, bayagan kidi. Istoryaan. Nang runa kat kabagyan pa ni Auntie Loring. Brits. Mudto yun je tangdan mo ang nagtrabaho ije balay da joan ang kasingsin ko, kandro. Inak gumatang iti sidaan ta. Jak inawat itangdan ko bakit? Kababayan mo't kan kuha na ah. Nang runa kat agkasinsin kayo. Anya? Di pa ila kwarta tate usaram amapan gumatang ah. Ay salbag kamat, kandro. Gaputag kasinsin kamin kini Joan. Di mon inawat ti tangdan mo ang nagtrabaho? Ah, Wano? Ada sabali nga imbayad na kan ka. nagrugit at talaga ti panunot mo ah. Awan sa bali nga inaramid mi ka ni Joan. Talaga ajak inawat di tangdan ko. Gaputawan mo't sabsabali ka na kayo. Joan, nena, durupan. Joan! Sakon, sige. Si kamat kayam kasinsin, nena. Pinsitan na ka man. Bridge 9 ni Joan. Ipiton ka, nena, ah. Ha? Nena, Nay. nena, Ay, okay. nena. Tapos baka manin. Praktisan at na makakuha. Survivor Philippines. Kayam kasinsin, nena. Nagalas. Gaya idol bandat. Oh, si kamat gayam, kasinsin nena. Imayak ta kayat ka akasarita. Ha? Kurso na adam ka din ni Kandro nga asawa. Ni? Anya ka din dito nga ibagbagam kasinsin. Tinarimaan ni Kandro tinadadaal alamisaan nyo. Ngam di mo intad titangdan na. Intad ko kan... Itad ko na nagayam. Dadaal alamisaan nyo. Ngam di mo intad titangdan na. Itad ko kan kuha na titangdan na. Ngam di namat inawat, kasinsin. Awan ka di ti sabali nga inaramid nyo. Ah? Anya kumangay iti sabali nga aramidan mi. Di ka kumagpanunot iti sabali. Awan dakas nga inaramid mi kanibayaw Kandro. Kasla under time ngay. Under time nga ta. Kasi inikat ko dagi jay. Dahil dito mga writer nga namin ano nga binagaan nga. Pero da. Di bali nga mga naka-live. Gusto na mangag na. Ay, saan bang kaisagani? Ay, manang agbuy-buyak. Ano ta, sinalbag mo ka na. Sinalbag ka kanuganay. Nayunam to na ito ya.
Nayunam ti kwa. Pura, wen. Talo siguro. Pudno nga taakabsat ni Orlan, jay babae amasikog. Maturog ka man. Sa bali man ang tibag. Pagam tita. Ay, saan na nga rod makaturog? No saan ka makaturog? Di nak nga rod disturbuan ta na banugak ang nagtrabaho. Kasladyak pa siya nakabsat ni Orlan dahi a babae. Saan damat nga karkarupa? Sumardeng kan. Naglaad a lalaki ni Orlan. Idinto ta nagpintas madya babae. Sumardeng kan. Rabi iuna yan. Nita, Anay ko. Apay nga agsipat ka ngay. di nakpagsardengan. So, adamat na ikat mananante kang ka. Buntalon sa nga eksena di. Sumanaw. Supay si sumipat. Datuloy na balong. Nya mo, nagkatalag. Apay nga agsipat ka ngay. Di nakpagsardengan kandroan. Agsawa, aginggat kay kayat ko. Agasam nga iday takandro. Apay ka di manan. Sa bali man ang titinorti sa rita ma. Salbag ka, babaero. Anya? Babaero ko ng kanya. Talagamat, uray kasinsin mo, tutupam. Dadalan ti ulom. Asino ang kasinsin mo? Kasinsin mo Mot. garot ah? Wen, uray kasinsin ko, tutupam ko na. Wen, kasinsin mo, Uray tinutupak ka sa kasinsin mo. Aywan, apay nga naglawag mga ko. Maglaki din. Uday! Enggay amay painan. Babaero ko ng kanya. Uray kasinsin ko, tutupam. Dadalan na talaga ti ulom sika. Asino ang kasinsin mo, titinutupak ka sa sawam ah? Madi? Sinalbag ka. Munha. Sakit ito ta. Hak. Ay, sino pa na? Kakanto na. Sinko, tutupam. Dadalan na talaga ti ulom sika. Taasino ang kasinsin mo, titinutupak ka sa sawam ah? Di kan agin di mo pay. Di ko nam nga ta, kat di kay nakita kin ni kasinsin ko adyon. Anya? Kurang langan nga agin nagak kayo ijay paraangan da. Nagpasig kayo ngagsarsarita. Di mo ikan iti sa bali kay papananday tanday na. Awan ti madi nga inaramid mi. Ay nakandro! Madlaw matkat akursunadam ni Joan akasinsin ko. Sumardeng kan. Ha, sige ah. Aramidam latati kay kayat mo. Total, balasang pahimat ni Joan akasinsin ko. Agpapas ka kan kwa na. Di mo amo ti sasawam. Di mo yakar ti alipuspos ko kandro. Amok akursunadam. Sumardeng kan kunakmat. Ha! Di naklaawan. Gure ka kano. Ay. Ada makakastawa nga mamit yun ako. Katinyo. Mo ko naman. Kastalatibyan. Puspos ko kandro. May samang pay muklo. Pagpapas. Akan ko na. Dahito Balasang pay mo ni Joan. Sumardeng ka. Aramidam latat. Dengga man moaks. Awan ti madi nga inaramid mi. Ay nakandro! Madlaw matkat akursunadam ni Joan akasinsin ko. Sumardeng ka. Ha, sige ah. Aramidam latati kay kayat mo. Total, balasang paymat ni Joan akasinsin ko. Hindi, katamdi. Papat. Sungarod. Iso nga amok, akursunadam, kunak. O, ikatagdag papas. Iso nga mo kada relasyon niyo. Ay, sige. Taan ang kursunada ko ng tamang resuda. Iso nga amok. Kursunada, unan. Total, balasang paymat ni Joan nakasinsin ko. Iso nga amok, kursunadam. Di mo amuti sasawam ko na matan ah. Apay gamingay? Natay sukat ko tayo. Iso nga amok, kursunadam. Dadahal talaga ti ulom. Di mo yakar ti alipuspos ko, kandrok. Kandrok.
Nyamot din. Ay, bulti. Katawa yun. Ay, naku. Kandrok. Ay, naku. Alam, may balbalikas. Ngaroon na pangal-ala ang mata ada kita. Ay, kandrok. Ah, nalubat ang kasin mo. Anay ko. Nahad ka ni man niya. Uno kabasan? Oy, recording yun kabasan na. Wada. Wadia. Hmm. Wadia. Wada. Mawagwag jay. Ada tuloy na bala. Isungan mo, kursunadam. Dadawala talaga ti ulom. Di mo yakar ti alipuspus ko, Kandro. Amok a kursunadam. Sumardeng ka ko na! Ha? Di naklawan. Di amom nga takot mabutangakan ka? Di nakpagpungtutan si ka, nena. Ay katsige agpungtot ka lata. Aramidam ti kay kayat mo. Aglablabas ka na. Sikat aglablabas. Babaero nga awan mo't makukwarta na. Naman naging sapay. Tawanan nga talaga. Urayan na pa siguro dyan sumardeng ka ko. Ay, madikon nga agsipat. Basta di na natan. Sapay kuma kun Diyos Muhari natang huta man sayo tintan. Kalmo shooting. Ay si met man lamis ta pay. Nakaihap cook ngay. Yayam na. Wada. Ano? Nakalbo nga ron ti asawa, gapu iti panangpungot ko kenkwa na Mr. Lonely. Ngam napiwis matingiwat ko, gapu iti kapigsati sa naikatil na alapayag ko. Kun innam nga ngipon ko. Ay sungos na po, padagsuok. Pero nga awan mo't makukwarta na. Anay ko! Pingagsipat ka ngay! No di ka pala sumardeng! Saan laaday tati maramanam kanya ka? Kagurgura ka! Awanan kay tibay na lalaki! Di nakpungot, nena! Kalbon ka! Awanan kay tibaeng! Anak na kalbo. Oh, apay dagita abag, Kandro. Panawan kan. Anya? May samampay ba lang? Anya! Pangasim Itap mo man, itap mo man. Anya! Pangasim, Kandro. Inang panpanawan. Apay dagita abag, Kandro. Panawan kan. Anya? Kandro, pangaasim, di nakpanawan. Di naklapdan apumanaw, nena. Nauma akong itinaalas nga ugaling. Di ka pumanaw, Kandro. Agsaritat. Awanan tinas ka na pagsarita tat. Paano? Agong bigla nga ninyo. Unlawaklaw! Pumanaw, Kandro. Limawan mamam, limawlaw. Imbis nga, no ibalokot, di naban mamam, di mawda. Di mauda. Limawan da mamam, limawlaw. Limauda. Klapdan apong hanay na. Nauma akong itinaalas nga ugali. Di ka pumanaw, Kandro. Agsarita ta kumana yung pangag. Awanan tirumbang nga pagsaritaan tapahin, nena. Pumanaw akon. Kat sa anak matan ngagpakpakita pa ikan ka. Saan, Kandro? Di na ko mapanawan. Pakawanin na ko. Nakasagana ngagbalbaliw. Nagsakanyak ngagbalbaliw.
Pinikas. Ande. Uy, malubatun. Manok ano? 10 minutes? Ano may pagminis? Pinanawan nak ni Kandro nga asawa ngem sinurot ko ijay sirok ti kawayan. Ket nagala kami itirabong. Ala, baka nasakit ma'am? Ala, baka damat ti kuhan. Baka damat ti amoebiasis mo. 3 or 4. Kasa ato yan. Ayan pa yun. Ay, dito man yun. Ay, nangay. Manang. Ay, dito. 3 o... Kung ano din. 3005. Hawan mo ti kwami. Ay, Sandra. Ano sa Ah? Kasan mo Sandra? Burita. Ay, Sino sa mga kapitan? Ay, isin mo. sige ko. Sandra Nancy? 20 kan 25? Lalakad ay tanong pagpao. Ay, ipay nga. Pamukan yan. Kita man. Pinupiak lang wag gamin di. Ang gamang gilay. Ano ba Ah, siguro ay tikon, ay ina. Dahil siguro ko ah. Dahil Silvia kan. Pa Silvia. Nanang mo dito Silvia. Nanang. Andrea namin nakaiturungan na. Di dyan man nitibagit ni Si kani Sandra. Haan, siya ka Andrea. Ay. Tabasit. First Ay, class. ay Andrea siya nga ni Silvia. Kita man to kanya dito manang mait. Si kani Manolo. Manolo. Kanor ni Jupit. Wala ita. Ijo first scene lakay. Tapos ijo pinaka... Ay ag flashback. Di kurtina. Uy, ako naawatan lang kay Didamo. So nga. O da kay nga sa Kanor Andrea. Ang malamatan mo dito ididamo talaga. Sa totoo lang. Yeah? Sa totoo lang ako nakuan didamo dito. Sa totoo lang. Sa totoo lang. 3005 ata. Okay. 3005. Okay. Si kani ko ante. Tech Michelle. 3005. Buddy? Baday? Ala na, Andrea, kaanakan. Itimplaan na kun iti kape. Makakapkape ako na. Agkape at pay nga umuna. Sakbay ang mapanak ije talaw na. Wan, uncle. Itimplaan kan itinaimas ang kape. Basta istorya am kanya. No apay adi kay di kay nangasawan. Ha? Adi kay nangasawa. Nabastid. Talaga, Mapay di adi ka kay pakingga. nangasawa. Aging katya istorya ang tiamay. Itinaimas ang kape. Basta istorya am kanya. No apay adi kay nangasawa. Talaga adi ka agpatingga. Aging gadyak istorya ang tiamin. Alaman lang ngayon. Dumngag ka. Ta istorya ang tinapasamak idinagayatak.
Ah, Idi ka ubingak pailaan. idi ka ubingak pailaan. No, ag flash, ag normal voice kanto niya, 25 years old. Abnormal voice ni Haan, basta data, after data first scene, normal voice am amin data. Into numadanon ije pinakalasin, ag flashback manan. Jay. mo? Nalpasan ti istoryana. Jay. Pasan ti istoryana. O, nanggagudi ko na ni Joker. Date, ungarod ang flashback at ubing ni Silvia ditoy. Tapos, ginansi natural voice. Oo, kaya. Siya kimuat. Yeah. Damin dahil ti Silvia ko na nang aping at nakapala dito sa alas ading to. Nung oray, manong ta. Awan, Silvia. napatag nga ibaga. At nga, awan pagbayad ko yung pagadalan. Siyempre, natural voice pa lang data. Ina ni Andrea. Yan. Katampay mo nga bakit ditoy. Ouch! Ouch ko na ni Ma'am Ram. Ma'am, dayo miliktaw ha. Nagkulit ka nga talaga binawi. Madlaw ah. Almat. Ma'am, asun puwatan. Maptang di mamasyam son sikat yun. Amin, karo son sikat ta estasyon. Kastamat, ma'am. Sumurat ka? Apo? When? Ang ti amin. Alaman langan. Dumngag ka. Ta istorya ag tinapasamak. Idi nagayatak. Idi ka ubingak pailaan. Michelle Canor. Kat ni Canor. Ay, Manulo, ha? Agyaman na, Kanor, sweetheart. Pinatgaman ng tikid daw ko nga umay tayo diti baybay. Nakaragragsakak. Agyaman ak nga rod. No naragsak ka, Michelle. Sweetheart. Amumot ngamin. Nga amin akid dawam. Basta ka baalak, ipaay ko. Agyaman ak unay. Marik na ka talaga nga ay ayaten nak. Pudno dayta. Katsapay la kuma. Tadi naktulukwan. Ikari, Kanor. Jak tupulos aramiden ti kasta. Gaputa ay ayaten ka unay-unay. Ay ayatan ka mat unay-unay, Michelle. Arakupan ka man. Ops. Lagi pa nyo nga adak di. Anya nga ukin. Uy, natinag. Natinag. Natinag di Danom. kapi. Danom kape. Danom? Ala na nakita pi. Buti na lang. Ako pa manang. Just an empty bottle. Ay, Buti na lang. Oo. iba na talaga. Yan na. Ano lang. Meron pa palang. Bakit kasi meron pa kasing nanang? Ayan na. Kasi istorya na ba dito? Kasi ni Wash, Silvia wash iti back. subing paimot. Tapos ni Nancy. At kraskin ni Kanor. O, si. Oray ka pa yung i-oray ka punta yun. Sa data ko, data first, inyang tagaw mo, data first scene kan di last scene. Diba? Haan, madi ata. Pwede. Takbukuan. Gapo tayo di ending na gapo itinalaw sa pan na kasag gapo kung ayat sa anak ko sa anak bayat ko na na. Ay, Tuwan na tan. Oh, ijay. iti Tuwan kayo. na diyan na rin ito. Iti kayo. Oo, so bridge 2 na lang. Ikatam, Michael, ikatam to di bridge 1 nan. Erisam, win. Erisam ka. Andrea, ka anak. Ag natural 1, ikatam to day tan. Kasi di rin ito na. Sikan tumarogan dito po. Adi ka patingga. Ayan nan. Jelasin niya. Basta nga mapektaran na ko na. Jelasinin. Story na. Isumasikan ni po Nancy. Arakupan ka man. Kami man. Laglagi pa nyo nga adak dito eh, pare. Ha? Joke lang. Sika Pala talaga. kada kayo adwa. Ay. ah. Nagsuwit kayo. Win gayam. Ilam. Wrong Dito eh, timing. pare. Joke lang. Umapala kami kada kayo adwa. Ha? Nag-sweet kayo ditong galmaysa. Siya nga eh, awan partner ko. Ha? Sika talaga pare Manolo. Kunakmat ngamin kan ka. Nga armumlaangan ni... Ayan Nancy. Michelle. Ay, Nancy. Hindi out ngamin kayat.
Partner ko, ha? Sika talaga pare Manolo. Kunakmat ngamin ka, nga armam laangan ni Nancy. Ngam di mo mat ngamin kayat. Winmat ngamin, Manolo. Napintas mat ni Nancy ah. Diyak namin type ni Nancy. Pare, Michelle. Kan may sana siya ti kayat na. Amok no sino ti pudno nga ay ayatan na. Sika talaga pare. Mala, intayo man laangan aglangoy. Aginjiw tayo kindi. Ita nga adda tayo dito'y bye-bye. Winmat ngamin. Ay, bay ampay la dagita partner. Partner, dita Manolo. Tainton bigat, agtrabaho tayo manen. Ita nga adda tayo dito'y bye-bye. Winmat ngamin. Bay ampay la dagita partner, dita Manolo. Ag-enjoy tayo kitdi. Ngamin, inton bigat, agtrabaho tayo manen. So, bali, kakatawanan. Apay nga adda kapaylaan dito'y salas, Silvia ading ko. Inururay na ka de. Ibaga man nga rabiin. Ano, inbaga nga rabiin, tickets ko na di. Inbaga nga ko. Tingada ka pailaang dito'y salas katrabiin. Apay nga adda kapaylaan dito'y salas katrabiin, Silvia ading ko. Inururay na ka de. Talaga nga inururay ka manong kanor. Adda ngamin napatid nga ibaga. Anya ka diday ta ading ko. Kasapulak ngamin ti kwarta a pagbayad ko iti pagadalan. Kurang kano mati kwarta dananang kantatang. Gaputa gimatang da iti abono. Ada ka di kwarta manong? Ay, sapay na ibusin ti suldok ading ko. Ang bayam, mga remedyo ak, iti kwart... Remedyo, iti Joak, 1 million. Kwartang usaram. Ay naibusin ti suldok, hading ko. Ngam bayam. Mga remedyo ak iti kwartang usaram. Agyaman ak nga rod manong. Sa anak namin nga maka-exam no sa anak ka makabayad. O sige nga rod manong. Inakon, maturog ak. Maturog akon. Kunakno po. Nakon manong maturog akon. Nan, Sa anak adagos. ka makabayad. O sige nga rod manong. Inak maturugan. Good night. Inted kumot ngamin kan ni Michelle ti kwartak. Gaputa kasapulan na kanunay. Ay, iso ang mga remedyo aklangan iti pagbayad ni ading ko. Padasag ti mga ibaga kadagiti kakadwak. Barang adda maipabulod da kanyak. Biis man eh. Engkanto man yung micro. Sa kanya. Sikat ti i-microwave da? Naibaga-bigat mo ka, Nor. Atoy, inyigan ka itilining takamote. Napya lang ikapim inton madamdama. Merienda inton mabisin kang agtrab-trabaho dito'y talon. Agyaman ak Nancy. Ngam di kala ko man nagtaktak pa ay. Adamot balon ko dita. Nga inling tamot lan na pasaba. Ay, inlingtak ginuwang mi. Nagkagamo dato yan. Teacher ka. Kat naglingtak iti nuwang. Balon ko dita. Ngayon. Iti weekdays. Pasaba. Iti lawas ko nun. Ay, Tama na, nalubat Nancy. akon. Hindi ka lang man nagtaktak tayo. Adamot balon ko dita, ngayon ling taasaba. Okay lang ka, Nor. Pakaragsakak day tingar aramida. Iparik na nalaunay nga agayat kanyak. Ay, unay hindi ito'y ababae. Oh, ada ka di bagbagam? Ha? Ay, awan Nancy. Umay kakit di. Agmeryendatan. At dabalon ko dito akape. Anong kape? Gayam. 3-in-1? O barako? Umay kakit di. Agmeryendatan. At dabalon ko akape. At damutan awit ko atasa. Umay ka. Agkapeta, kabayatan nga agsarsarita ta. Sige agkapeta nga rod.
Sa akto mapanagaik di tagarden ko. Ay na, naggaget ka kanor. Maestro ka iti weekdays. Ngam no kastoy a weekend, ada ka dito garden. Kasta talaga, Nancy. Masapul nga agagatak. Tapno matulungak. Talaga, Nancy. Masapul nga agagatak. Tapno matulungak. Dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Michelle, Manolo. Nor seasoning mix. Agyamanak Manolo, ha? Sukon na naktuinton malam. Wen, Michelle, Ay, maminsan pa awan ti man, parikot. Sukon naktumanen. Nasakit ng ulo? I don't know. Ha, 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 ha. Agyamanak Manolo, ha? Sukon na naktumanen inton malam, ha? Wen, awan parikot, Michelle. Umaikan, Michelle. Maladaw tan di pagadal. Pagdalan ta. Suway. Pagadalan. Sumrak tan i-DBS Jew. Rektan. Wan parikot, Michelle. Umaikan, Michelle. Maladaw tan di pagadalan. Sumrektan. Sige, Kanor. Umuna kalatan. Sumaruno akto. Sige nga, Rod. Sumaruno ka kumaadagos tamang rubinti flag ceremony. Sige nga, Rod. Yun unak. Anya? Agat atap kagayam iti madi kadakami. Kadakwami, way. Ay, sa ustumot lang gayam nga nagselta. Imbaga na mo lang. Anya? Agat atap kagayam iti madi, may papankada kami iti gayam mo. Di ka kadagdanag. Si kalaang ti ay ayatak. Pudno ka di dahita nga imbagam? Wen, pudno amin nga ibagbagakan ka, Kanor. Ay ayatan ka. Katjak to aramiden ti suspet Sam. Namnamahak dahita, Michelle. Agtalaga kan ka. Gaputa ipagpatag nga. Ipatpatag ka unay. Ipagpagat ka unay. Kuna. Namnamahak dahita. Pet Sam. Namnamahak dahita, Michelle. Agtalaga kan ka. Gaputa ipatpatag ka unay. Agyamanak no kasta, sweetheart. Michelle. Anya nga tan, wag kasartan. Isuntumot lang titong palta. Saan abale? Agin inayat tamat. Saan ka di? Wen, agornong tapay iti umdas a mabusbus iti panagkalay sata. Kayat ko, ing grande ti maangay akasar. Masapul pa ka di? Wala. Maminsan talang agkasar. Iso arumbang lang adakkel aparambak ti maangay. Sige nga Rod, no day tatikayat mo. Irespetok ti desisyon mo. Kat ikarigatak ti agurnong para iti arapaap mo akalaysa. Naimbag amalam mo, ano? Kastamat kanyam. Naimbag mat. Naimbag amalam mo, Kanor. Adda ko makayat ko apan kan ka. Kat sapay la ko ma, tasaan mo atagidaksan. Anya day ta, Nancy. Inururay ko ti isa sangpet mo. Gaputa na patag ti ibaga. Ibagam ko maadagos. Gaputa na banugak ang nagsigo. Nangisuro. Nangisuro. Nagmalmalam. Nagmalmalam. Kaya't ko pa'y kumatiagin na. Ibagam mo na dagos. Kung Ibagam ko maadagos. Nabanugak ang nangisuro ang nagmalmalam.
Kaya't ko pa'y tiagina na. Pasensya kan no nasinga ka. Ngam, kaya't ko la saludsodan kan ka. No da kayo pa'y laang itinobyam ani Michelle. Uwan, Nancy. Apay ka di. Kuang amin. Nakita anadagkat da iti tunggal may sa itigayim mo ani Manolo. Nakitak ida ijay sentro idi kalman. Oh. Pinalpaliw ko ida. Kat Niya. ni kat Ah. Huston. Jak mamati kadagitang ibagbagam ko na sama. Pinalpaliw ko idakat. Huston. Wen. Diyak mamati ka dagit nga bagam. Disturbo ka lang. Madi balong. Nakitak ida ijay sentro Di idi kalman. kalman. Nakita anadagkat da iti tunggal may sa itigayim mo ani Manolo. Manolo. Nakitak ida ijay sentro idi kalman. No. Nakita anadagkat da iti tunggal may sa itigayim mo ani Manolo. Nakitak ida iti sentro idi kalman. Pinalpaliw ko ida. Huston! Jack, mamati ka dagit nga Bagam. What? Baotang ka. Itak ida iti sentro idi kalman. Pinalpaliw ko ida. Huston! Jack, mamati ka dagit nga ibagbagam. Amok, kayat mula ang adadaalan tiling nangan mikin ni Michelle. Gaputa agayat ka kanyak. Ngam da ito iti maibagakan ka. Dinak, Jak to Ah. pasakitan ni Michelle. Gaputa. Ay, dinak to Dinak. pasakitan ni Michelle. Gaputa ayatan na. Jak Gaputa apat jak asan ang maaramid ni Michelle. Nya. Uy, basam lata na. gaputa agayat ka kanyak. Ngam da ito iti maibagakan ka. Dinak to pasakitan ni Michelle. Gaputa ay ayatan nak. Pumanaw kan. Tadyak kayat amang ngagdagiti ibagam. Pasensya kan, Nancy. Di kam ayat. Gaputan nila ang Michelle ti ay ayatak. Kadyak ipulog. Lubos. Ulam ni Dada Michelle. ulam ni Michelle iti matang Itigay. katum dilatan ba. Gaputan nila ang Michelle ti ay ayatak. Kadyak ipalubos. Abasta dada ulam ni Michelle. Iti imatan ko. Sylvia! Kanor, Selby? Bayam lang di dyan babae. Pinabayin akon. Gaputan mangin. May diti pinsar. May diti balay. Ala ka, Manong. Anya tinaramid mo kani Manang Nancy. Apay akas lang ng sukatan tila. Yakan? Nasukan. Aka, Manong. Nasuyan. Anya tinaramid mo kani Manang Nancy. Apay akas lang nasukaan day tasoy mo. Aka, Manong. Anya tinaramid mo kani Manang Nancy. Apay akas lang nasukaan tila nga na anagapo dito'y balay. Agsang sangit pa'y. Bayam lang di dyan babae, ading ko. Pinabayin akon Gaputa ma diti pinsar nang imay dito'y balay. Anya nga mi tinapasamak. Anya ayat iginagara na kan ka. Kaya't naadadaalan ni Michelle kanyak. Ngamjak pulos patsyon dagiti indano na kanyak. Patsyak asaan ama aramid ni Michelle ti imapas. Timang. Ni Michelle kanyak. Ngamjak pulos patsyon dagiti ulan ni Michelle kanyak. Ngamjak pulos patsyon dagiti indano na kanyak.
Saan ang maaramid ni Michelle timang pasakit kanyak? Ay ka, simot ni Manang Nancy. Imbagak lang nga rod nga minon. Madi. Adi. Gamay papudo man yung kape na. Ang garon. Oh, lakot agkap-kapit Saan yan ang aramid. maaramid ni Michelle timang pasakit kanyak? Imbagak lang nga rodan adinan ibagbagakan ka. Ngam imbaga na latta. Anya? Ay namanong, agpaliiw ka na imbag. Tapno di dalatan rug... Ay nyamot dun. Tapno saan da aron dugitan taulom. Kuna nalatan Makaammo kayo nun yati kaya tiga panunutan. Basta. Anya? Ay namanong, agpaliiw ka na imbag. Tapno saan da rugrugitan taulom. Anya? Makaammo kayo no anya ti kaya tiga panunutan itinubyak. Basta siyak. Dakkal ti panagtalkukan ko na. Katjak mamati apasakitan nak. Michelle Canor. Shakti patjam, sweetheart. Palso amin anay danon kan ka. Kaya't dakla nga dadaulin iti matang mo. Iso akas iti ibagbagada. Ay ayatan ka unay. Kat jak to pulos maaramid ti manggulibkan ka, kanor. Nakaungot ang nga rod. Ultimo ti kabsat ko. Dakkal nga minti panagtalkon ka. Gaputa mamati adi mo maaramid timang pasakit kanyak. Pudno dayta, sweetheart. Gapo, taay ayatan ka unay-unay. Mamati ken mariknak mat dayta, sweetheart. Ala, agrubwat nga roden, kagayam. Uy, nakarubat. Nakarubat. Tanakarubwat akon. Mamati ken mariknak mat dayta, sweetheart. Ala, agrubwat ka nga roden. Rumarta lang yan, tamapantag pasyar. When mabit lang nga ron ha? Agpakadak lang kaninanang. Urayin naklatan dito'y salas. Manolo, Canor, Michelle. Intayo manan aganop ti alingo ko na ni Ma'am dayo mi apo. Sige man, Ma'am. Ali. Anang. Urayin naklatan dito'y salas. Naimbag abigas mo, Kanor. Oh. Awatam day Ay, tuloy, na. ha? Da kami pa Lapisan tayo Parke. dayten, ba? Kristen. Ay, bordig eh. Oh, hello. Ada kayo mo gaya madua dito park, Michelle, Canor. Nay, si kamat gaya, Manolo. Nairan na la siguro ngay may dito eh. Saan ka di, Manolo? Oh, wen ngagpaiso Canor. Kwa, nairan-ran na lang nga nagsasarak tayo dito eh. Angam, mabalin ka niya sumuro tak itay iti panagpasyaryo. No, mabalin met kidi Sige, sumurot kalata kada kami kan ni Michelle. Ala, mapantayo nga roden. Kalpasan na, mapantayo mga iti restaurant. Agyaman na karod. Angam, awan ba't kwarta kita. Makisira kon iti magas... Ay, madi. Makisira ko iti magastos. Hanakag-drama nga talaga. Saan ka di, Siyempre, alam sweetheart? hanakag-drama ka sa pulan. Mapantayo mga iti restaurant. Agyaman na karod. Angam, awan ba't kwarta kita. Makisira ko iti gastos. Saanan, Manolo? Ah? Okay lang. Saan ka di, sweetheart? Unmat ngamin, Manolo. Di mon panunutan ti magastos. Siya kung timakam mo. Ala, mapantayon. Kanor, Sylvia. Nakaluto ka mat gaya man, Silvia ading ko. Ay abamon ni nanang tamangan tayon. Wan manong.
Anya day tayong luto masida. Linam. Tanong mo no, landok. Buti ka mo. Bugoong. Tikan bugoong. Katuan? Naimbag pa day ta ata. Lingko. Ay abamon ni nanang tamangan tayo. Wan manong. Anya day tayong luto masida. Matangay. Linambong ka di nga kabalyo. Linambong. Inlambo. Ni nanang tamangan tayo. Wan manong. Anya day tayong luto masida. Linambong. Anya ba ti correct term na linambong kasi no kinya. Inlambong, maubuti ka mo tayo ko na da. Inlambong? Linambong. Ay, inlambong. Da kami ngamin kat boil ko namin. Da kami nga min kakwa. Hindi ay ko na da. Salad. Uguti kamote? Tamangan tayo. Wan manong. Ay, sorry. Abamon ni nanang tamangan tayo. Wan manong. Anya day tayong luto masida. Ugot ti kamote. Katuan manong. Imbag pa'y ata da paggo. Ay, bugoong. Bagoong. Nagimas to pa niya. Saw-saw ti bugoong. Sidak sa kasya. Okay. Ugot ti kamote. Katuan manong. Napan ko inugot di talikodan ti balay. Isaw-saw tayo iti bugoong. Anya. Apay ngamin adikan na pangimatang iti inlutom kumaasidaan. Amangan no saan naman na. Amangan no saan manan akayat ni nanang dayta. Apay ngamin adikan na pangimatang iti inlutom kumaasidaan. Amangan no saan manan akayat ni nanang dayta. Pasensyan ani nanang. Awan mat igatang ko iti sidaon. Anya. Amok tumat lang ngamin nga ong tanak. Yakano? Ay, excuse me. Ay, mangibaga akon ka. Anang, awan mat igatang ko iti sidaon. Anya. Amok ngamin nga ong tanak. No mangibaga akon ka manong. Nagbalbaliw ka mat ngaminan. Saan kan akas iti? Ay, saan kan akas iti anaparabor kada kami? Saan kan akas iti? Ay, umimot. Ang tanak, no mangibagaakan ka man. Nagbalbaliw ka mat ngaminan. Saan kan akas iti anaparabor kada kami? Agungot ka la adagosan, no ada ibagakan ka. Ading ko. Kaya't ko timangted iti igatang mo kumaiti na imas asidaan tayo. Angam, naibus mo tanti kwartak. Ha? Inusar mi kada Michelle idi kalman ang nagpasyar. Ay, Ngambay amading ko. Mangiremedyo ak iti igatang tayo iti masida inton malam. Anusan yu pailaan kan ni nanang day taag kot tikam kamote. Ay, inubol mo dito yung perma. Anusan yu pailaan kan ni nanang day penang hanak pay mat nga ko. kamote. Mamamisan to. Marugi-rugitan tumo lang. Amin maurugrugi. Ko pa nga datod di kapi. Or, Ay, ang kamanagpot pabasok. Kapiniklein. Nakuha nga na suratan. Yan, ba't na Ito kita? ko ti bulot pin. Di syempre ako kukod. Tapos lamigin mo ko pa na surat-suratan. Awala, di kalman. Wow, ang gano di kalman. Sino nga di nakatugaw di tangal di kalman? Ni paring Junar. Awanak ti malan. Alas 3 lang. Tulay, ganda la. Ay, siya ko. Kat Na? Si. Cimaman. Bridge 11. Ito nga. Ay, nagkat. Uy, nagkat. Ano siya na pala ang kaninanang dito inangar nga Dahito ugot di Bulldozer. kamote. Kuno. kan ugot ti bako. Lambong. Linambong ko mga ko. Dahil ugot ti kaputi ko. Uy, Wen. Nasaan bulong ti kappa-kappa ko na. kapakapa. Wano di galya. Kapakapa nagtalikod nagpada. Nyangay. Niya ti answer na. Daan mo. Sunglass ti lapayag. Lapayag.
Kapakapa. Nagtalikod, nagpada ko na da. Gidi pa. Napayag ka, no? Kwa. Nyalo ka nun nandiyan kapa-kapa. Kapakapa. Arikap! Aray. Kapa-kapa o di arikap. Di ka Diba sanay mga, bulong tikwa. mga YouTubers, Kapakapa. mga kasamang Waray ka to, Michael. madams, Kat balong. insers, Datuloy na. natuloy na. Ay, tayo, agawi tayo. Iti igatang tayo iti masida inton malam. Anusan nyo pa'y laang, ti ugot ti kamutay. Nancy Kanul. Dulupan. Naimbaga bigat mo, kanol. Awatam da ito, oh. Kastamat kan kanan si. Ang anya day ta? Native at tinula ang manok. Adda sagpaw na nga. At sagpaw na matla ang karing nga. Adda sagpaw na abulong ti marunggay. Gay, kan bukol ti santol. Kan langka adi. Anya day ta? Native at tinula ang manok. Kan adda sagpaw na abungay ti malunggay. Nyamatan bulong ah. Wala mo lang. Nyamot. Anya day ta? Tinula. Madi, baliktad ba lang? Tinula ko na. Native amanok at binuldoser Tinula ko. ang native ang manok. Ano na? Uy, baliktad. Kandagayam tinulangan native. Uy. Kastamat kan kanan si. Anya day ta? Tinula ang native ang manok. Adda sagpaw na abulong ti marunggay. Ado nga min ti linutok. Isa nang yegat. Oh, atoy. Awata mon tamapanakon. Agyaman ak Nancy. Silvia! Umay mo alaan da ito impadigon ni Nancy. Ay, kunak no pa ba inanak manan. Di ka madanagan. Awan sa bali a pinsar ko. Di ka madanagan. Awan ti sa bali a kayat asawan. Bali, panggap ko o ti dati nga at aramita. Wen. Oh, kita Awan ti sa bali a. papanggap ko. Uy, Kasla hindi ti ko pinsar alam. kat pa di ko ngay kasla pansinan na ba? Kasla. Di kaya Pinsar ko nang ker asawan. aramidon na amadi ko nanak. Wen? Haan? Sige, panggap na lang. Ay, mo Wen, panggap na lang. Nagsaway. Tapin. Pinsar. Silvia! Pintas. Umay mo ala. Awan lat. Kapak. Rigat kami nagiti ko idi nga daan. Kun ada nga di sa uda idi nga ti halo-halo. Apo kayat mo ti munggo. Munggo. Balato. Munggo gayam ti kuana nya den. Munggo Balato. gayam ti Ilocano na. Ambot Di balato. tubaw. Di nga kayat mo ti agmunggo tayo kun ada nga ag halo-halo gayam. Ay, wen munggo ko na Wen, din munggo. halo-halo. Uy, Uy. munggo iso ti sa uti babakat idi. Wen. Kaya mo, munggo ko na da ka halo-halo. So ko lang di ko kat apa yung nagitad dati baso mo nito. Halo-halo gayo. Halo gayam. Awan sa... Wen. Apay, apay kas lang nga kastati. Apay nga, nyat kas pinsar. Silvia! Sige, panggap Umay na mo lang. alaan da ito impadigon ni Nancy. Kunak no pa ba inanak manan kanol. Di ka madanagan. Awan sa bali apang po iti kastingar aramita. Kinapudno na. Mababa inak. Gapo iti naramid ko idikan ka. Pasensya ka lang kuman. Ay, tag... Ay. Nagayam tuloy na. Ay, tag namin Ay, ni ay, namin unay ni Michelle. Kadya kayat nga tamang perperdikan ko anay ti matang ko. Nagsaway, tapintas mo ang Gapo iti alilan. naramid ko idikan ka. Pasensya ka lang kuman. Ay, tag namin unay ni Michelle. Kadya kayat nga damang perperdikan ko na iti imatang ko. Man perperdikan ko na iti imatang ko. Gapo iti naramid ko idikan ka. Pasensya ka lang kuman. Ay, tag namin unay ni Michelle. Kadyak kayat nga damang perperdikan ko na iti imatang ko. Dispensaram ti panakibiyang ko. Katsapay lang ko man.
Taag na nayon ti kinaragsak yu iti kaayan ayat mo. Agyamanak, Nancy. Kanor Sylvia. Tapos Michelle. 13? 13. Hintay mo na aganop. Ay, hello, Ma'am Danica. Nanatuyang. Hi, kano. Hi, Nanatuyang. Danica. Jopet. Nagimas man ta si Dayo. Apo? How is you? How are you, Ma'am Danica? Apay nga ta. Jack mo tan maawagan ti cellphone ni Michelle. Sapay sa nasimrek itay ije pagadalan apang isursuruan mi. Kunam. Saan asimra kas lakay ang ko ulitin taman. Saan? Sapay saan asimra kunam ba? Apay nga ta. Saan? Ay, saan anang isuro? Jack mo tan maawagan ti cellphone ni Michelle. Sapay sa nasimrek itay ije pagadalan apang isursuruan mi. Ay, okay lang gayam. Sa bali di pa nagdangag ko. Hi, Ma'am Danica. Apan ka dyan lasam. Sapay sa nasimrek itay ije pagadalan apang isursuruan mi. Manong? Ampay akas la di ka makaid na. Ada ka di parikot? Madanagan ak nga rod, ading ko. Jack mo tan maawagan ni Michelle. Sapay sa nasimrek itay ije pagadalan. Anya nga ta numapan mo pa siya rin iji balayda. Barag makitam iji ti sungbat, dagiti saludsud mo. Anya? Ne. Apay akas tati sa ading ko. Adda ka di nakitam? Pasensya kan manong. Ngamjakon kayat ti agsao. Nasaysaya at no sikan amis mo ti makapanagnak. Tapno awan pa kabasbasulak. Talaga ama panak ije balayda, itamat laan. Kaya't ko amaamuan, no apay asaan asimrek itay ije pagadalan. Apang isursuruan mi ko naman? Apang isursuruan mi. Saan asimrek itay ije pagadalan, aspang isursuruan mi. Apay asaan asimrek itay ije pagadalan. Apang isursuruan mi. Anak ije balayda, itamat laan. Kaya't ko amaamuan. No apay asaan asimrek itay, ije pagadalan apang isursuruan mi. Kanor, apay nga imay ka dito balay. Madanagan ak ngamin. Impagarop ko, no adadakas ang napasamakan ka. Iswadi ka imay, iswadi ka nang Oh, isuro. kwa. Iswadi. What? Danagan ak ngamin. Impagarop ko, no adadakas ang napasamakan ka. Iswadi ka nang isuro itay. Manolo. Ay, apay ngay nga siya. Tidingin. Awara ak gaya. Oh. Kunak no bagin. Wara Manolo. ka. Nag-resign na ni Michelle. Ije pagadalan ng mga susuran na kanor. Ay, hintay na maamuan. Sige. Adanagan ak ngamin. Impagarop ko, no adadakas ang napasamakan ka. Iswadi ka nang isuro itay. Nag-resign na ni Michelle. Ije pagadalan ng pangisursuruan na kanor. Manolo? Adda ka dito'y balay da, Michelle? Kwa nga min. Siya kunti mang sungbat iti dayta. Adak ditoy. Gabot agdendan na kamin ka ni Michelle. Anya? Kinapudno na masikugo ni Michelle. Iswa nagikatan iti trabaho na. Jak laing paggarop ang naaramid mo ti kastoy kanyak, Michelle. Anya ti basol ko kan ka. Pakawanan na kumakanor. Nigayam Manolo ti talagang ay ayatak. Aglinipit. Ay, Aglinipit taman. just kidding. Aglinipitan. Nga ba tama si Kuga mo? Boldege.
Nigayang manulot ti talagang ay ayat. Aglin ipit. Aglin nipitan. Pakawanan na kumakan. Nigayang manulot ti talagang ay ayat. Unya. Aglin nipatan. Gaputa masikuga kuhan. Dakam ikan ni manulot ti rumbang ngagkalaysa. Naulpit ka, Michelle. Naglakalagayam nga isukat mo tinabayagan nga ayan ayata. Di ka nagsaupay, Kanor. Di na kan ay ayatin ni Michelle. Kat na kaming tagkalaysa. Isong awatam ko man. Husto na! Ulag ka agayam. Apay ang naaramid mo tikastoy kanya ka. Apay! Iwan, adi. Nakalidliday ka manan, manong. Pangasim, tag-move on kan. Manon abulan tinapalabas, sipod nagkalay sa dagiti dua. Aklo nang ti kinapod no. Ading ko. Jack amo. Nukasan amang lipatak. Nang namnama ak unay kan ni Michelle. Inayat ko iti kasta unay. Ngam di na sinubadan day manong. Lipat mo. Kat agayat ka manen iti sabali. Ay, madi. Kat Andrea agayat kan iti Canor, sabali. Michelle Silvia. Awan Ay, daytan, ikatan daytan. ay, awan di kuan. Dahit iti Gapo last iti Lasing nalo ngayon. sa panakapasakit ko. Gapo kan ayat. Kat madikon nga nag-asawati. Daduma. Inayat ko iti kasta unay. Ngam di na sinubadan day manong. Ag-move on kan. Kat agayat kan iti sabali. Jack amo. No agayatak pay. Kalpasan da ito'y anapasamak. Ading ko. Uy, awanan. Awanan, Alpasan, thank you for watching. Thank you, Ma'am Ram, Ma'am Lovely Rose, Yes. Ma'am Dayumi, Ma'am Yeah. Asun Puwatan, Ma'am Danica. Hi, Ma'am Borgie, I'm fine, thank you, kunana. Una na tuyang dumagasta Jai Santa Ana Resort. Opo. Hello na nabanang, kuna ni Ma'am Danica. Okay, so... Bye-bye. Next, tumanan. When... Thank you. Bye-bye. Goodbye, Joe. You gotta go home, Pintas mo ang umaspi.